a proud member of the KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Agusan Radio, balita headline. Minutos na magkaigsunan milapas alas 7 ang takna sa buntag at lawkaroon nga Biyernes. Pizza 19 na sa bulan sa Mayo tuig 2023. Oras na para sa atong nagbagang mga balita sa Balita Headline sa DXGP 39.7 Agusan Radio FM. Una sa uluhang tudling sa atong mga balita sa balitang lokal, HIPI sa Butuan City Police Office, nagtuong ang tulo ka mga suspitsado nga suspitsado sa tuli sa Butuan nga nakapiyansa miyembro sa sindikato. Samtang kanhi sundalo nakuhaan og armas og mga bala og napulo kabaga sa Shea sa Cebu. Kapin sa 4,400 ka mga senior citizens sa lungsod sa San Francisco nakadawat sa ilang social pension. Samtang isip pagpangandam sa iske og barangay eleksyon, ang BRO 30 nakasakmit na og 700 ka mga armas. Tunga sa milyon nga pinansyal o tabang pinansyal na dawat sa mga mag-uma sa lungsod sa Loreto. Samtang duha ka mga pinangita sa balao dinhi sa rehiyon sa Caraga, arestado sa kapulisan. Ikalimang agsorventure pagahimoon og mga lawas sa lungsod sa Sibagat. Samtang pinakaunang grand alumni homecoming sa Tagapwa Elementary School, malampusong gipahigayon. Sab update sa COVID-19 o sa kaso sa COVID-19 din sa atong probinsya, Jekotod. Sa atong balitang nasudno, 95 milyones kabaga SIM card rehistrado na sumala sa DICT. Pagapod-apod og gitawag ng mga voucher sa mga mag-uma, giplano sa Department of Agriculture para sa pagpalit sa biofertilizer sa tuig 2024. Samtang sa balitang international, pinakainit nga 5 katuig sa tibuok kalibutan, giya pahimangyo o gipahimangno sa United Nations. Okay, mausab, war register, gipirmahan na sa European leaders og G7 para pabayaron ang Russia sa damyo sa gera batok ngadto na sa Ukraine. Sa atong balitang negosyo, Department of Agriculture, gipanigoro nga dili maabot sa 700 o 700 pesos ang presyo matag kilo sa sibuyas. Samtang sa balitang paugnat sa kusog, Formula 1 event sa Italy gikan sila tungod sa halapad nga pagbaha. Okay, man, Sam, sa atong balitang artista, labi na sa mga fans ni Chris Aquino. Chris Aquino, aduda na usay bagong hinigugma. Nasab, atong lakad sa panahon niyang taod-taod makigsunan pinagi sa DOC Pag-asa Butuan o Ginatuan. Magkatong uluhang tudling sa atong mga balita, gitong kanato sa atong mga sponsors ang Meganox Food Supplement. Makapalig-on sa inyong immune system, ayos mga balatian sa inyong mga panglawas. Inyong mapalit ninyong ubos ng alagad o sa may barangay patinay sa Colinless Pharmacy. Doon na sila'y bagong produkto, ang Meganox Premium Plus. Doon ay bagong o dugang sangkap ng moringa o, marunga, o malunggay, tawa-tawa o ang ampalaya. Ang Meganox o Meganox Premium Plus. Magkatabang itong adunay gihambin nga mga balatian sa sama niining gitawag nga kidney and liver problem. O sa matod pang makapaayo o maka-improve sa atong kidney o liver, ang pagpaubos sa atong gitawag nga cholesterol o blood pressure. Nga mao'y dala sa Meganox tungod sa iyahang gitawag nga sangkap nga polycosanol. Isa pa ang pagkawala sa mga toksin sa atong lawas, dala sa lain-laing mga elemento sa mas pagkaon, hangin, toothpaste, soft drinks o guban pa. Kining magapan pinaagis pag-inom sa Meganox kay taas kini og antioxidants nga mo kontra sa mga toxins og mutanggal sa niini aron na mahimong limpyo ang atong mga kalawasan. Meganox Food Supplement og Meganox Premium Plus. Igon man ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa mga
nagapangutana kog unsaon aga paggamit sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement og kung unsa aga maayo nga benepisyo niini sa inyong mga giatimang hayop labi na sa baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement usa ka powder nga formula nga pwede maggamit sulod sa 20 ka adlaw kung asa i-mix lang kini sa ilang feeds o tubig og ihatag kada adlaw. Lokal nga pagamhanan sa lungsod sa Lacogon sa pagpanguna ni Mayor Pauline Marimasendo. Igon man ang GS Alaan Hardware. AXL Makabuhay Plus. Safra Adap MPC. No, ang AXL Makabuhay Plus, mapalit ninyo desi masuking butikag parmasya sa inyong lugar. O atangi unyang taon-taon, kay doon ay ilahang gitawag nga AXL Makabuhay Plus Milyonaryo Promo. Kung saon pag-apil, atangi unyang taon-taon mga kaigsunan. Igon man ang Gymstar Cable Television. LGO Sibagat pinagisam sa pagpanguna ni Mayor Doktora Talma Lamanilaw. Kapitan Roberto Babi Illorimo, ang taong dunay dakong gugma sa mga katauhan sa Barangay 4, San Francisco. Kapitan Roberto Babi Illorimo. San Francisco Growth Enhancement Multipurpose Cooperative con Safra Jamsi. Igon man si Miss Daisy Navarro of Australia. Team Shira Health Training, inyong mapalit ang ilang mga produkto, pinag-iusab nila ni Yuyo Gaya, ang amon ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Aselco. O ang Taragusan del Sur sa pagpanguna usab ni Engineer Loida Jones. O karon sa detalye na sa atong mga balita, kami una ang inyong mga tigbalita. Ako si Ricky Garcia. Ako usab si Jonah Sahan. Una sa detalye sa atong balitang lokal. Nagtuo si Police Colonel Marco Archenui, ang HP sa Butuan City Police Office, nga dunay nag-finance sa tulog ka mga suspitsado nga miyembro sa usa ka grupo nga ang trabaho mao ang pagpanulis kay baluan nga ang tulog ka mga nadakpan nga mga tulisan ang nakapiyansa lakip na lakip sa upat ka mga suspects nga mihimo sa pagpanulis sa siyudad sa Butuan sa miaging buwan. Gumikan kay sa kadako sa ilang piyansa, dili katuhang makaproduce dayon og salapi nga tag 200 pesos sa highway robbery og 380,000 pesos sa illegal possession of firearms og kalapas o kalapasan sa RA 10591 ang tulog ka mga nakapiyansa nga naglangkob nila ni Jimera Solidaga Tipan, George Dalapo Navares, Lloyd Nobina Bangkisyo. Sumala pa sa mga opisyal nga miyembro sa sindikato ang nasigutan gumikan sa mga dinagko ng krimen nga ilahang ginahimo o gikalambigitan. Usa sa gisubay karon sa PNP mao ang pag-trace kung kinsa ang nagbayad sa insurance company nga mohimo sa pagpiyansa sa tulo ka mga akusado kay baluan nga nakapiyansa sa gitubang nga kasong gipasaka nga kalapasan sa RA 10591 og highway robbery subay sa pagawas sa release order sa 10th Judicial Region RTC Branch 4 Butuan City pinitsahan ni adtong Mayo 5 kinsa temporaryong gawas noon ang tulo sa upat ka mga suspitsado sa tulis nga misakmit o mitangag sa 970,000 pesos nga salaping cash og nakuhaan pa og duha ka kalibre 45 nga armas. Dugang sa ato gabalitang lokal, giduso na ngadto sa Prosecutor's Office sa Agusan del Norte pinagi sa inquest proceedings ang mga reklamong illegal possession of firearms, igon man paghupot o pagpayuhot sa ginadiling droga, batok sa usa ka kanhi sundalo human ang malampusong pag-serve sa search warrant ni ato ga milabay nga alas 8:52 sa gabi. Nailaaga subject sa search warrant nga si Gary Magpali Dalos, 35 anyos, dunay kapuyo, residente sa Purok 5, Barangay Kaasinan, Kabadbaran City, o kanhi miyembro sa 28th Infantry Battalion, Philippine Army. Sumala ni Agusan del Norte Provincial Police Spokesperson Lieutenant Honorio Campos nga nakuha sa posisyon sa suspitsado agusaka 22 sa kalibring revolver, 12 kabagabuhing bala, og napulo kasashi sa gidudahang Cebu nga may kantidad og 54 mil pesos. Igon man ang mga drug paraphernalia. Gibot yag sa opisyal nga gi-classify isip high value target ang suspitsado, rason nga taod-taod ang gihimong surveillance adi sir gi-serve ang search warrant.
4,434 ka mga benepisyaryo sa Social Pension Program for Indigent Senior Citizens para sa unang semester sa tuig 2023 ang malipayon nga nakadawat og kantidad nga tag 3,000 pesos pinaagi sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga mga senior citizens pinaagi sa ilang gipahigayon nga payout nga itong nakalabayang adlaw diha mismo sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur. Mapasalamaton usab ang mga senior citizens sa ilang nadawat nga mga pamaypay o pakigabi ni Mayor Grace Carmel Paredes Brabong at kanila. Nakita usab sa mayor nga dili makasustinar ang maong pamaypay tungod sa kaigang sa panahon. Diin mipalit siya og walo ka mga industrial stand fund nga mikabat sa kantidad nga 65,000 pesos nga gikan sa iyang kaugalingon niyang bulsa. Kini usab ang magamit sa panahon nga adunay dagkong panagtapok nga ipahitabo diya sa may municipal gymnasium. Sa kinatibok ang nahimong malampuson ang kalihukan no, sa gihimo nga payout para sa mga senior citizens sa lungsod sa San Francisco. Niyatong nakalabayang adlaw, pinaagi usab sa mga empleyado sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD o sa MSWDO sa lungsod sa San Francisco. Sa kinatibukan, mikabat sa 13,302,000 ang gipanghatag o na sa kinatibok ang kantidad nga nadawat sa 4,434 ka mga benepisyaryo ng mga senior citizens sa social pension program sa gobyerno. Dugang pa sa balitag lokal, alayon sa nagkaduol ng barangay o sangguni ang kabataan eleksyon karoga bulan sa Oktobre, ang Police Regional Office 13 aga mas gipakusgan pa aga kampanya batok sa mga illegal nga armas. Kini aga gipamahayag ni Police Regional Office kon PRO 13 Regional Director Police Brigadier General Pablo Labrada II diin sa sud sa unom ka bulan Nobyembre 2022 hangtod Mayo 2023. Miabot na sa 777 kabaga armas ang nasakmit, lakip na niini ang mga gipang-surrender sa mga nagkadaiyang field unit sa PNP. Agbaw kampanya magapadayon gayon aron nga mahimong hapsay o luwas ang tanan, dili lamang niining umaabot nga piniliay kundi sa tanang panahon. Sa pikas sa bahin, pagahimuon na ugma ang ikalimang hugna sa Agsur Venture dito mismo sa lungsod sa Sibagat, Agusan del Sur. Din duha kini kadlaw May 20 to 21. Then sumala pa sa atong nakuhang information pinagi sa Municipal Information Officer sa Sibagat, Jefferson Buwag. Dunay paghimuon nga camp o kining makita, may experience ang masinati ang pinakaanindot nga gitawag nga ecotourism destination sa lungsod Sibagat nga mao ang Pinandagatan Falls, Yugos Canyon, Andanarn River Rapids. O gilauman nga na sa mga 80 ka mga partisipante no ang musalmot o mauban o maki-join ni paghimuon nga Agsur Venture. Alayon na usab kini sa programa sa Provincial Tourism Office sa probinsya sa Agusan del Sur, ang Unlock the Landlock Province of Agusan del Sur. Sample o teaser video para sa paghimuon nga ikalimang hugna sa Agsur Venture. Gitawag kinig Bagat River Camp Adventure. Og mga adlaw hangtod sa adlaw nga Domingo. Alas 7:37 na sa buntag, labihang lipaya sa tanang migraduar sa Tagapwa Elementary School, San Francisco, Agusan del Sur, gabi tambong sa pinakaunang Grand Alumni Homecoming, kagahapog adlaw, Mayo 18, 2023, nga ang tema Moments of Reminiscing, Rekindling and Revealing.
relieving. Ang mga batches nga mitambong mao kadtog mga migraduar gikan ni adtong 1970, 1980, 1990 og 2000. Gisugdon gisugdan ang maoga kalihukan pinaagi sa usa ka motorcade nga ang ruta gikan sa may entrance sa Tagapo Elementary School padulong sa may Sitio Pudlusan Barangay Bourbon Junction pabalik dayon sa Barangay Tagapo padulong sa may Barangay Pisaan og pabalik na usab dayon sa Tagapo Elementary School. Sud mismo sa campus gihimo aga hamubo ga programa nga pag-acknowledge sa matag batch og pag-turnover sa donasyon nga glass rostrum sa Tagapo Element sa Tagapo Alumni Association ngadto sa school head sa maoga tunghaan. Mismong ang presidente sa asosasyon nga si Mrs. Rosalina Raya Martinez og mga batch coordinators aga mitunol sa maong donasyon sang litgikan man sa kontribusyon sa matag batch ang gipalit sa nasangpit nga rostrum. Pagka alas 4 sa hapon padulong na sa kagabion, nagpadayon ang programa dito sa Osaka Resort sa may Barangay La Caridad Prosperidad og labihang lingawa sa tanang alumni gumikan kay dunay yelling contest sa tanang batch search for Mr. and Ms. Alumni 2023 og ubay-ubay nga mga pakulo. Sa mga aktibidad mapasalamaton si Alumni Association President Rosalina Raya Martinez sa tanan nga mitambong og naglaom kini nga sa sunod tuig mas madugangan pa aga makatambong sa maong okasyon. Nahimong mga pinasilunggang bisita sila si San Francisco SB member Junicio Napao Jr., Socorro Inson og John Columban Paredes. 64 ka mga mag-uma sa lungsod sa Loreto, Agusan, Lizon ang nakadawat og insurance gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Pinag-isab sa mga personahe sa PCIC o Municipal Agriculture Office, malipayong ni dawat sa tseke ang mga mag-uma nga nagikan sa Barangay Magaod, Maidom, Johnson, Nuevo, Nueva o Barangay Santo Tomas kasagob sa maong lungsod. May kabat sa tunga sa milyones kapisos ang kinatibuk ang pundo nadawat sa kinatibuk ang mga benepisaryong 64 nga tabang pinansyal para sa mga kagsunang mag-uma. Dugang pa sa balitang lokal, tungod sa mas gipakusgang kampanya batok sa mga wanted persons nga miresulta sa pagka-aresto sa Caraga Regions number 4 o number 5 most wanted person nga nalakip sa 12 ka mga suspect na-aresto kagahapog o niadto milabayng adlaw Mayo 16. Base sa datos sa Regional Operations Division 13, Butuan City Police Office, agbisikop sa 5 ka mga wanted person sa Surigao del Sur Police Provincial Office, agbisikop sa 3 Agusan del Norte PPO, og 2 sa Agusan del Sur PPO, og Criminal Investigation Detection Group Surigao del Norte Provincial Field Unit, ang tag-usa ka mga wanted person. Giila sa o giila ni PRO 13 Director Brigadier General Pablo Labra II aga number 4 most wanted regional level kansa si Lito Ortiz 66 anyos residente sa Puro 4 Castillo Village Barangay Mangagoy Bislig City Surigao del Sur. Si Ortiz ginakop sa Barangay Poblacion Bislig City Surigao del Sur gawikan sa kasong child abuse nga dunay piyansang 80,000 pesos. Qualified statutory rape, walay piyansa. 2 counts of rape by sexual assault, nga dunay 120,000 pesos nga piyansa, nga giisyo sa 11th Judicial Region, Branch 14 Family Court, Bislig City, pinitsahan niya itong Mayo 8, 2023. Subay sa mga investigasyon, aga suspect mihimo sa pagpanlogo sa 9 anyos ga batang babae na itong tuig 2021 dito sa Bislig City. Samtang ang CIDG Surigao del Norte Regional Intelligence Division 13 og ang Surigao City Police Station miaristo kang Chanli E. Goodis alias Kinji, residente sa Barangay Magsaysay Placer Surigao del Norte alas 2:45 sa hapon sa Barangay Mat-i Surigao City, Surigao del Norte, gumikan sa kasong kalapasan sa Acta Republica 11479 o Anti-Terrorism Act of 2020 o Crime Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity nga pulos sa giisyo sa Regional Trial Court 10th Judicial Region, Branch 29, Surigao City,
nga walay piyansang girekwenda subay sa imbestigasyon usab si alias Kinji, usa sa mga suspect gamihimo sa pagpangsunog sa duha ka mga heavy equipment sa Barangay San Pedro Alegria, Surigao del Norte niadtong April 30, 2021. Dugang detalye sa atong balitang lokal sugod niadtong Mayo 11 hangtod Mayo 17 ning kasamtangang tuig. Adunay 36 ka mga bag-ong natala nga kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Agusan del Sur. Pinag-usab kini sa update gikan sa Provincial Health Office sa Agusan del Sur. Diin ang 36 ka mga bag-ong natala nga kumpirmadong kaso sa COVID-19 kinigikan sa Bayugan City nga adunay 7, Bunawan 1, Esperanza, La Paz, Loreto tag-isa kanila, Prosperidad 5, San Francisco 6, San Luis 2, Santa Jose pa duha og Talakugon usab duha. Samtang aduna po'y 34 ka mga bag-ong naayos sa kaso sa COVID-19 gikan sa Bayugan City. Bayugan City nga adunay 7, Bunawan 1, Esperanza 4, La Paz 2, Prosperidad 6, Rosario 5, San Francisco 3, San Luis 2, Santa Jose pa 1, Talakugon 2, Veruela 1. Og aduna usay usa ka kumpirmadong kaso ang mipanaw o namatay gikan sa lungsod sa San Luis. Suma total aduna na 17,940 ka mga kumpirmadong kaso ang atong probinsya, din 36 ang aktibo, 17,438 ang namatay ug nadugangan mag-usa. 17,438 ang naayo, 466 ang namatay. Alas 7:44 na sa buntag ug karon sa atong balitang nasudnon. Gi-report sa Department of Information and Communication Technology kung DICT nga miabot na sa kinatibuk ang 95 milyones ang ihap sa mga rehistradong SIM card sa nasud ni ato ga Mayo 10, 2023. Sumala ni DICT Secretary Ivan Jan Oy nga sa pagkakaroon anaa sa 90% ang gilaumang 110 million potential registrants ang nakaparehistro na sa ilaga baga SIM card sa nasud. Matod pa kini usa ka maayo ga senyales sabay sa paghatag usab og kasiguruhan nga angay matod pang pahimuslan sa mga katawhan ag mas gipalapdan pang deadline sa SIM card registration hangtod Hulyo 26 sa 2023. Apan sa pikas bahin, sobli usab nga nagpahimangno ang opisyal nga dapat magpabiling magbinantayon ang matag usa aron dili mabiktima sa mga scammers nga nagagamit og mga fake SIM registration site aron makapangulikta og mga personal nga datos. O sa mga mag-uma, paminaw, plano karon sa Department of Agriculture nga maghatag o gitawag nga vouchers para sa mga mag-uma para sa pagpalit sa ilang gustong brand nga biofertilizer para sa o biofertilizers para sa sunod tuig o sa tuig 2024. Sumala pa ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, plano matod pa sa maong ahensya nga i-promote ang paggamit sa biofertilizers o pagpalit niini karong tuiga nga diin isunod matod pa ang paghatag o mga voucher sa mga mag-uma sa ilang kining voucher mao ni ilang ibaylo sa ilang gustong brand sa gustong biofertilizer. Una nang girekomenda ni Senator Amy Marcos ang pag-apod-apod sa cash vouchers para sa mga mag-uma dungan usam sa iyahang pahimangno sa giingong bag-ong fans camp. Sa giisyong memorandum number 32 sa paggamit sa biofertilizers, gisulti ni Sebastian nga magsilbing giya kini para sa regional offices sa distributions o paggamit ini para sa pagpataas sa ani o makabot ang giingong igong produksyon sa bugas sa nasud. Sa atong balitang international, giya pahimangno sa United Nations nga posibleng masinati karong tuiga hangtod tuig 2027 ang pinakainit nga panahon sa tibuok kalibutan. Sumala sa United Nations World Meteorological Organization, nakita ang labihan nga pagsaka sa greenhouse gases samtang naghulga usab matod pa ang pagkusukuso sa El Nino.
giasulti sa UN nga dunay 98% nga posibilidad nga ang 5-year span gikan 2023 hangtod 2027 aga pinakainit nga panahon nga masinatian sa tibuok kalibutan. Gawas sa nini, anaa sa 66% ang tsansa nga musaka pa ang musaka pa hangtod duha ka sentigrado ang normal temperature sa milabay nga mga tuig. Sabay usab niini, giawhag sa UN ang publiko nga magtinabangay aron mabatukan ang labihan nga kainit sa panahon pinaagi sa nagkalain-laig lakang aron nga matabangan sa pagpahimsog pa o pagpanindot pa sa atong palibot. Ipirmahan na sa European Leaders of G7 ang giingong war register. Diin ang but pasabot nini nga gustong pabayron sa maong mga nasud ang Russia sa damyo sa gira batok nini sa Ukraine. Diin na gilauman nga o gidai gani ni Ukrainian Prime Minister Denis Shahal adungan usab sa gihimong gipaygay nga summit nga kining maong inisiyatibo isip usa matud pa ka importanteng milestone sa pagkabot sa hustisya ug pagbayad sa damyos para sa Ukraine ug sa mga katawhan sa mga Ukrainians nga labihan nga napiktuhan sa nagapadayon nga giyera tali sa Ukraine ug ang Russia. Sa atong balitang negosyo, ipaniguro sa Department of Agriculture nga dili moabot hangtod 700 pesos matag kilo ang presyo sa sibuya sa nasod. Kini mismo ang gisulti ni Agriculture Assistant Secretary Rex Estoperes human usab nga sa padayon nga pagsaka niini sa presyo diya sa sibuyas sa mga merkado. Sumala pa ni Estoperes nga dili na mahitabo ang sobrang pagmahal sa sibuyas gumikan kay aduna na stock sa mga gitawag nga cold storage facilities. Mahinumduman nga nitong nakalabay nga pagsaulog sa Pasko, misaka hangto miabot sa 700 pesos matag kilo ang presyo sa sibuyas gumikan usab sa kakulangan o kakulangon sa supply. Kunya hinahinay matod pang ni Kunhod kini ang presyo sa sibuyas sa dihang miangkat usab ang gobyerno sa ubang nasod o miani na usab ang sa ilang mga pananom ang mga mag-uuma sa sibuyas dinhi sa atong nasod. Magtanom na lang ka tag sibuyas. No, kay amot ka po diri sa tuwa og muturok baning sibuyas. No? Turok siguro. Muturok na. Dali, no? Muda ka suway lagi. Murag na na ba yay nananom na to? Ang pinakanindot ani para madaghan ang kibali supply, production, magtanom ang mga mag-uuma. Labi na kay ang problema po rani pag magtanom daghan ang barato na sama. Pero at least di na maabot sa 700 pesos ang kilo ni ini. Ana nang tingali magtanom na lang ta og sibuyas sa ato mga farmers. Alas 7:50 na sa buntag sa atong balitang paugnat sa kusog. Gikan sila sa organizer sa Formula 1 Racing ang ilag torneo sa Emilia-Romagna region. Gubikan sa labihan nga pagbundag sa ulan sa Italy. Anaa sa kapin 5,000 katao ang giya pabakwit. Gubikan sa halapad nga pagbaha sa maong rehiyon. Sumala sa mga otoridad nga dunay 14 na ka mga suba ang miapaw gumikan sa pila ka adlaw na nga padayong pagbundak sa ulan. Wa usab kasiguruhan sa mga organizers kung kanus anila subli nga ipadayon ang maong karera sa naisgutang lugar. Sa atong balitang artista, labi na sa mga fans ni ining giingong media queen nga si Chris Aquino. Si Chris, nana po iyang bago. Kaning akong migo, wag yun. Lingo-lingo na siya. Kita, pero kontento na siya. At this, manginabuhing kuan ba? Kanang simple, ragod. Walay uyab. Pero nag-high-scholar. Aon sa ba? Okay, gikonfirma karon. Nag-high-scholar. Gikonfirma karon ni Chris Aquino. Nga doon na naibago kining karelasyon o nagpapitik siyang kasing-kasing. Nga usa ka Chrysler. O, Chrysler ba di? Mark, di ay Mark ang pangalan ko. Dili ha. Mark ang pangalan.
sa social media account sa TV host actress Ibulgar nini ang bag-ong nagpapitik sa iyang kasing-kasing. Wala usab nagpauli ang iyang mga fans nga diin gitumbok niini nga kining si Mark mo ni si Batangas Vice Governor Mark Leveste. No, mahinumduman nga sa usa ka social media post ni Leveste, kauban niini ang TV host actress nga tua karon nagpaayo sa US sa iyang sakit. Ni Chris, oh, ni, okay na siya. Basta magkakuan siya Mark, ano, mga Mark, mga John, Ricky, Chrysler, kana nga mga pangalan, di ba? Musamot yun na yung sakit. Okay, dirita sa atong lakad sa panahon. Maka, pwede na? Pag-iapon. Pero tanaw lang na ito. Ito na kami itong suwayan ng Talawa. Atong siren kay importante ni kay Sabado ra baog man, no? Wa man akong cellphone diri, nawa man. Oy, kana ko sa ibang. Dawa sa ibang. Di ni mo. Nara dai. Atong tawa i-try na tong dial ha para at least naigiyan ning atong mga kaigsunan. Kay karon murag gi bana-bana daw dili ha, gi-post nanto. Nasa PPI o Agusan del Sur nga posible maabot ang heat index ha sa 46. Pasilan init na atong tanawon daw og good man kuit na 46. Wala man tagay daw og number di along basin na imong number di atong tawagan ning taga DOC pagasabot mo. Isa na ako di man di pulay ko katawag atong suwayan ko no og linya. Natala sa maximum heat index sa Caraga region nagkataas na no sa malapas sa post no sa PPI Agusan del Sur. Natala sa DOST Pagasa ang 43 degrees Celsius. Celsius man nino? Celsius. Nga ito nasa 40 centigrade tingali ni. Centigrade ba ni si? Celsius centigrade. Celsius. Celsius. Karong, Celsius. Kagahapon na ini. Degree Celsius no? Karong adlaw, natala sa DOST ang 43 to 44 degrees Celsius. Karong adlaw, og 42 degrees Celsius to 43 degrees Celsius. Karong adlaw, mauikuan. 42 to 43 daw nga maximum heat index sa tibok rehiyon sa Caraga din makasinati og kainit nga mabati sa lawas sa tawo tungod sa taas nga temperatura og taas nga relative humidity nga kasagaran matagamtaman sa kaudtohon og sayo sa kapunon. Naghatag kini og peligro sama sa gitawag nga heat exhaustion og heat stroke labi na sa mga tao nga adunay taas og edad o sa mga adunay gipangbating sakit sa lawas. Busa gyabesuhan ang mga tanang katawhan sa pag-inom og pirmi og tubig, pagsuot og mga presko nga sinina, paggamit og payo o kalo nga adunay kung adunay lakaw nimo di gani malikayan nga mabulad ka sa init og limitahan ang mas maayo gani limitahan ang paggawas-gawas paggawas pagbulad sa adlaw sugod sa alas 9 sa buntag hangtod alas 3 ang takna sa hapon. Mausab ka to ang naglangkob sa atong nagbagang mga balita sa Balita Headline sa DXGP 9.7 Agusan Radio. Ningadlaw karon nga Biyernes mga kingsunan niya karon doon na po'y usad site validation o government on wheels nga pasugdahan sa probinsya sa Agusan del Sur dito mismo sa may barangay Lydia sakop sa lungsod sa La Paz. Og ato lang acknowledge ning ato mga viewers no. Nakahukap diya sa my Dream FM Talakogon pinagi ni Ma'am Annalyn Priscillas sa Uptown Radio sa lungsod sa La Paz pinagi ni Flexi Faith Mendoza Priscillas. Salamat ma'am. Ingon man sa Kuyaw FM diring dapita sa may lungsod sa San Francisco pinagi ni Mr. Richard Grande og dito sa may Rosario pinagi usab ni Mr. Brian Galarraga. Kay Ma'am Jane Monti, good morning. Salamat sa pagtan-aw diha sa may barangay Pisaan San Francisco. Good morning. Og syempre sa mga nagapatalinghog karon pinagi sila baga radio
Salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod, no, sa inyong waypuas gyud nga pagsunod sa atong mga programa din ning Sibihan. Si kining dunay pangan bayot ko no, di taga Alegria. Good morning. Bakulkol Inday, pwede ako na share ang single drone na FM radio? Hello. Unsa man ni? Pwede ako na share ang single drone na FM radio station sa DXDP para mabunutan lang ang lalaki. Unsa man ni nga kuan? Murangita tenis siya lalaki. Sir Hugo Sarigumba, salamat Sir Arnolfo Kamingi Bisaras. Ngita man ni siya. Ngita man ni lalaki. Ngita din siya lalaki. Og asa naman tong wa man dito itong sa tigi. O para sa katong gustong mamilyonaryo, ha? Ang EXL Magabuhay Plus milyonaryo promo. Pwede mong maka-appeal na ini. Nawa naman to kung isang kadali ha kaya itong tanawan. Kaya importante ito para masairan sa itong mga naminaw, no? Gusto mong appeal ining EXL Magabuhay Plus milyonaryo promo, no? Ang mechanics, mo ni unang mechanics ha, kada usa ka pad sa EXL Makabuhay, Makabuhay Plus, mamahimong usa ka raffle entry, usa ka stub, usa ka pad or usa ka stub no sa EXL, mapalit na ninyo, usa na ka raffle entry, mo ni mechanics. Ikaduha, simple lang ang pag-appeal, pagkuha lang og selfie o picture sa EXL Makabuhay Plus, capsule og iyahang resibo sa imong pagpalit. Ikatulo, i-post sa Facebook, lakip ang sunod nga mga detalye, imong pangalan, address, pangalan sa gipalitan nga parmasya. Para sa online orders, kana mo palit mo online, kung dili sa parmasya, ibutang kung asa ninyo kini napalit, sa Shopee ba, Lazada, Facebook, o kaha, ibutang, o inya ibutang dayon ang hashtags, o hashtag EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. O ang pinaka-importante, i-like o i-follow ang page sa EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. Tulo ka winner sa weekly draw ang mudaog og tag 2,000 pesos o tulo ka winner usab sa monthly draw nga makadaog usab og tag 5,000 pesos. Ang tanang entry automatikong mo qualify sa grand raffle draw nga paghimoon karong Nobyembre 28 nga maghatag og kanimog chance nga mudaog og 1,000,000 pesos. Ang parmasya pod nga dito ni mo gipalit kining EXL Makabuhay Plus Capsule, ang gipalitan ni mo nga ang parmasya nga gipalitan sa grand winner, no, makadawat usab og cash prize isip pahalipay, no, alang sa dugang detalye og pangutana sa atong sa maong promo, i-message lang og i-follow ang Facebook account o page nga EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. Atod kanato sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Musunod, karong taon-taon ang editorial, pinag-asam sa mga operation manager Jay Cusodio Soles o ang second portion sa Abanti Agusan program. Tanan na mga viewers via Facebook live streaming sa DXDP. Nagtanaw po sa Gemstar Cable Channel 3 o Channel 4 o sa PTV Agusan Lesor na Minos 89.7 Agusan Radio FM. Salamat! Inyong tanan. Ito mga balita gihatod gihapon sa itong mga sponsors ang US Alaan Hardware, Meganox Food Supplement, Safra Adap MPC, LGU Talakugon pinagi ni Mayor Pauline Marie Macendo, Igan man ang Panamox Forte o Panamox Couplet, LGU Sibagat pinagi sab ni Mayor Dr. Telma Lamanilaw, Gemstar Cable Television, ang EXL Makabuhay Plus, Kapitan Roberto Babe Illorimo, ang taong dunay dakong gugma sa mga katawhan sa Barangay 4 San Francisco, Kapitan Roberto Babe Illorimo, Daragusan del Sur, Daisy Navarro, Safra Jemsi, Igan man ang Aselco, o ang Team Shira Health Trading. Sa ngalan sa itong mga lidera sa probinsya sa Agusan del Sur nga naglangkob sa Team Idibong, sa among acting head no sa PPIO Governor Santicani Jr. Aba na to sa Masters Control, Chrysler, the great cercano sa PTV, si nana, Edwin Puentes, o si Art Ador Morales, kamunusam sa among chief technician, pare ko Melvin Rabulan, sa among station engineer, pareng Jay Lipardo. Kami gihapon ang inyong mga tigbalita. Ako si Ricky Badbaran Garcia. Ako usab si Jun Sahay. Kaming tanan, mapasalamaton si Mekononay ng pagtanaw o pagpaminaw. Maingon! Mayong buntag at sornon. Serving the Agusanon and beyond.
This is 89.7 DXGPFM. DXGPFM. Agusan Radio. Agusan Radio. A proud member of the KBP. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kalidad nga laptop para sa imong pag-eskwela, online business o trabaho. Ani ana ang Rix Laptops and Gadgets. Nagabaligya og mga brand new, mga second hand nga mga laptop direct gikan sa gawas. Ang Rix Laptops and Gadgets, sila naga-install og nagarepair usab sa inyong mga laptop, desktop computer, printer, piso wifi vendo og CCTV. Rix Laptops and Gadgets. Makita sa Purok 10, Baba Prosperidad, Agusan del Sur, Center Island padulong sa Bus Terminal. Abri sila kada adlong Lunes hantud Sabado gikan alas 9 sa buntag hantud alas 6 Apon. Alang sa dugang impormasyon, tawag o text sa 0937-878-2825. May overdose ba ang Panamox antibiotic caplet kung nasobrahan ang pagbigay sa manok pansabong? Hindi tama ang overdosage ng manok pansabong ng Panamox antibiotic caplet dahil maghatid ito ng hindi magandang epekto sa kanyang katawan. Kung kaya, inirekomenda ang isang caplet bawat araw sa loob ng isang linggo para sa paggaling ng manok pansabong. Saan mabibili ang Panamox antibiotic caplet? Madali lang hanapin ang Panamox antibiotic caplet dahil available ito sa lahat ng mga agri-vet stores sa inyong lugar. Maayong balita alang sa mga magbubuhi sa yuta, balay ug makinaryas o real property sa lungsod sa Prosperidad. Ang kuna ang 20% diskwento sa inyong mga buluhisan sa yuta, balay ug makinaryas o real property tax kung bayaran kini sa bulan sa Enero sa maong tuig. Ug 10% diskwento kung bayaran kini sa bulan sa Pebrero hangtod Marso sa maong tuig. Di kaye ang 2% matag bulan nga penalty kun malangan ang pagbayad sa inyong buhis sugod sa buwan sa Abril hangtod Disyembre. Hinungdang maamuroso sa buhis ang inyong yuta ug mapailawom kini sa pagsubasta subay sa balaod. Republic Act number 7160. Alang sa tanang negosyante o business owners sa lungsod sa Prosperidad, gipahinumduman kamo sa pagkuha ug pagtugot sa pagnegosyo o business permit pinaagi sa pagbayad sa regulatory fees o business taxes aron makapadayon kita sa atong pagnegosyo sa lungsod sa Prosperidad. Suportahan ta ang atong lungsod, bayaran ta sa tukmang panahon ang atong mga buluhisan. Ang buhis nga gibayad karon, kalambuan atong maangkon. Ride one boat, dance one beat, sing one song. Uswag Prosperidad, pahinumdum gikan sa Local Government Unit of Prosperidad ug ni Roberto Sabuero, Master in Public Administration, Municipal Treasurer. Nasayod ka ba galakip sa programa sa mga minahan ang Information, Education and Communication o IEC campaign? Ang maong IEC campaign nagtinguha nga maimpormar, maedukar ug mapasabot sa katawhan ang kaayuhang dala sa pagmina ingon man ang mga katungod sa mga komunidad nga posibleng naapektuhan sa operasyon sa mina. Pinaagi sa IEC campaign, gidamgo sa tanang minahan ang hapsay ug mabungahong operasyon sa pagmina inubanan sa suporta, pagsabot o kooperasyon sa komunidad. O karon, nasayod na ka. Ang maong kahibalo hatod kaninyo gikan sa Filsaga Mining Corporation ug Mindanao Mineral Processing and Refining Corporation. Lola at lolo, kayo ang buhay ko. Aalagaan at mamahalin ko kayo ng higit sa kaya ko. Humina man ang inyong memorya, hindi kayo mawawala sa aking isipan. Sasamahan ko kayong magpabakuna at magpabooster dahil gusto ko kayong maprotektahan tulad ng pagpoprotekta nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at pagmamahal sa akin. Nangita ba kamo og spare parts ug maayo sa inyong mga guba nga appliances? Adunay masaligan ug maayo mo serbisyo. Adto alang ang B&B Electronic Supply and Repair Shop. Gamuayo sa inyong guba nga TV, LED TV, amplifiers ug washing machines. Namaligya usab ang B&B og spare parts sa tanang appliances, speakers, amplifiers, capacitors, meters, microphones, singer, sewing machine, cables and wires. B&B Electronic Supply and Repair Shop is located at Going Nakaridad Road, Borok 3. Patinay Prosperidad, B&B Electronic Supply and Repair Shop, owned and managed by Ramel and Bigas Damasco.
Baga kasayuran sa African Swine Fever kun ASF virus. Pamaagi sa pagtakod. Pagpakaon ug pasaw sa baboy nga dunay kontaminadong produktong baboy. Direktang kontak sa baskog nga baboy sa mga baboy nga positibo sa ASF. Mga sakyanan, sinina, sapatos, gamit ug pagkaon sa baboy nga kontaminado sa ASF virus. Mga pamaagi sa paglikay. Ayaw pakanaw og pasaw o salin-salin nga kinan-an sa tao ang inyong mga baboy. Likay ang pagdala sa mga pagkaon gikan sa mga lugar nga positibo sa ASF. Pagpatuman og istrikto nga biosecurity sa baboyan. Epekto sa tao. Wala epekto sa tao nga makakaon sa kontaminadong karne. Dili makatakod og makahatag og sakit ang ASF sa tao. Epekto sa baboy. Walay tambal og bakuna. Sa dihang mataptan, 100% mamatay ang baboy. Epekto sa ekonomiya. Bagsak ang ekonomiya. Pag-ubos sa supply o pagtaas sa presyo sa karning baboy. Unsa ang mga sintomas sa ASF? Taas nga hilanat sa baboy. Pagkawala sa gana sa kaon. Paglisod o ginhawa. Pagsukasuka o kalibanga nga dunay sagol nga dugo. Pagpula o asul sa panit. Dunggan, simod, tiil, dughan o tiyan. Tulod sa duha hangtod na pulo kaadlaw human masakit. Kung aduna kamoy na matikdan nga susamang sintoma sa inyong binuhing baboy, i-report dayon sa barangay officials, provincial veterinarian o kaha sa Department of Agriculture. Paimangno, gikan sa provincial government sa Agusan del Sur. Ang pagpamatuod sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Nasir Idja, 48, barangay sa Bulawan, Midayat, North Cotabato. Ako ay may karamdaman, malala na yung bituka ko, malala na yung orser ko. Mahigit isang taon, wala na akong tulog. Di ako makahinga, masakit ang ulo ko, pati yung tuhod ko likod. Ako ay na-admit ng 14 na araw, kailangan maghanda ng 60,000. Sa awa ng Diyos kay Allah, sa paggamit na alis yung karamdaman ko ng EXL Makabuhay, ginamit ko 3 beses sa isang araw. Sa EXL Makabuhay, maraming salamat. Nandiyan ka, nagtagpuan ko ikaw, na ikaw nagpagaling sa akin, bumigay sa akin ng pag-asa. Makabuhay! Sama-sama. Kapit bisig. At tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas lakas. Kalusugan, Pinas lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas lakas. Kini ang inyong probinsya ng ate, Patricia Ann Plaza, nag-awhag kaninyo sa pagpaminaw o pagtanaw kanunay sa DXGP 89.7 FM Agusan Radio o PTV Agusan del Sur. Bagong Agusan, padayon, kalambuan. Prince Hypermart, gusto baka o barato nga presyo, de kalidad o nindo pa. Presyong wholesale, gaan ra sa bulsa. Prince Hypermart, daghan ug kapilian, super saving sa tanan. Tara na sa Prince Hypermart, serbisyo garantisado, dinhi tanan barato sa Prince Hypermart. Biktima ka ba sa pagpang-abusong sekswal, physical o psychological? Naakabay ka ila nga nakaagi niini og nagkinahanglan og tabang. Ayaw pagduha-duha, ipahibalo dayon ang nahitabo sa naka-assign nga social worker sa inyong dapit.
pwedeng isumbong sa mga musunod nga opisina o otoridad. Barangay Captain, Barangay Vauci Desk Officer, Women and Children Protection Desk o WCPD sa inyong kapulisan, LGU Social Worker o Municipal Health Officer. O mapadala ang mensahe o tawag sa numero 0966-692-5746. Ang pagpang-abuso o sa kapagtamak sa katungod isip tawo, ampingan o respetuhon ang atong mga kababayinhan o kabatanunan. Kaninga impormasyon gisuportahan pinaagi sa Reach 3 Project nga gipunduhan sa European Union Humanitarian Aid. Iton Plus, mapalit sa Mid-City Pharmacy. Anaanahimutang sa Sukote Commercial Building, Door 2, Corner, Apitong Street, ug National Highway, Barangay 3, San Francisco, Agusan del Sur. Ang Mid-City Pharmacy, gipanag-iyahan ni Mr. and Mrs. Dudong Numeron. Ang Iton Plus, mapalit usap kang Mumuel Barrete. Asul ba ang pagbayad sa inyong buhis sa yuta o balay o real property tax? Dili na karon higala kay sa lungsod sa Prosperidad aduna nay online payment on real property tax. Gamit ang inyong cellphone, masayran mo na kung pila ang imong buluhisan, pinaagi sa pag-text o RPT bill, asterisk tax declaration number sa imong propiedad o isend kini sa numero 4681-8885. Kung aduna kay bank account o kaha e-wallet account sama sa GCash, Maya, ShopeePay o kaha cash payment pinaagi sa mga remittance centers, gamita kini aron bayaran ang imong tax obligation nga dili na kinahanglang moadto pa sa Municipal Treasurer's Office sa lungsod sa Prosperidad. Alang sa dugang kasayuran, tawag o text sa numerong 0926-042-3475. Ayaw na paglangan, bayari na ang imong buluhisan. Bisan asa ka man, bisan unsang orasa man, buluhisan pwede nang bayaran. Suportahan ta ang atong lungsod, bayaran ta sa tukmang panahon ang atong mga buluhisan. Ang buhis nga gibayad karon, kalambuan atong maangkon. Ride one boat, dance one beat, sing one song. Uswag Prosperidad. Pahinomdom gikan sa LGU Prosperidad og ni Roberto E. Sabuero, Master in Public Administration, Municipal Treasurer. GS Alaan Hardwell, ang tubag sa inyong mga gikinahanglang mga construction materials. Sa GS Alaan Hardwell, anaa kanila ang tanang klase sa kabilya, lansang, plywood, simento o daghan pang uban. Gawas niini ana usab sa GS Alaan Hardwell ang electrical supply o mga motor parts. Kinini mutang sa Purok 3 National Highway Patinay Prosperidad. Nga gipanagiyahan o ginumala ni Jing Alaan. GS Alaan Hardwell. Palit na bay! Fighting for survival. Ang illegal nga droga dangan sa kinabuhi sa tao, sa relasyon sa pamilya, sa katilingban ug pagkaguba sa imong kaugmaon. Isalikway ang illegal nga droga. Kun ikaw na lambigit sa pagbaligya o kaha paggamit niini, biyain na kining walay pulos nga bisyo. Pagpailaom gilayon sa Outpatient Drop-In Center kon ODIC o kaha sa Residential Treatment and Rehabilitation Center o RTRC. Libre kining tanan alang sa taga Agusan del Sur. Illegal drugs biyain na. Himo ang masanag ang imong kaugmaon. Ang Akta Republika numero 11313 mao ang itawag nga Safe Spaces Act of 2007 o ang giingong bawal bastos law.
Ang naisgutang balaod naghisgot sa naglain-lain porma sa gender-based sexual harassment o GBSH nga gipuhat sa pampublikong lugar, tunghaan, institusyon sa pagbansay-bansay, trabahoanan ug apil na sa online. Ang mga musunod mao ang mga akto nga GBSH o ang gender-based sexual harassment. Catcalling o wala kinahanglanan nga mga pulong ngadto sa usa ka tawo o babae nga kasagarang gibuhat pinaagi sa pagtagboy. Padayon o wala kinahanglanan nga mga komentaryo o lihok kabahin sa dagway sa usa ka tawo. Walay puas nga pagkuha sa personal nga detalye kalabot sa usa ka tawo. Pagpamulong o sugyot nga komentaryong sexual. Pagdula-dula sa iyang kinatawo o pagpakita sa pribadong parte sa lawas. Pagpanghikap, pagbuhat sa opensibong lihok ngadto sa laing binuhat o uban pang susamang bastos nga lihok. Bisan unsang pagpaghilabot sa pulong o buhat, mawala kinahanglana og mga nakapahadlok sa personal na kahimtang sa tao o sa iyang pisikal na kahimtang. Apil na niini ang pagbalikas, pagsipat o daotan nga pagtutok o pagpanungog. Padayon nga pagsulti sa bastos nga komedya, paggamit sa sexual nga pangalan, o masamok o batasanong pagtudlo sa usa ka tawo nga naglangkob sa pabalik-balik na kalambigitan ni ini. Wala kinahanglan nga pagiglambigit o kahakinintanan nga nahisgutan nga mamahimong hinungdan sa pagkahadlok sa usa ka tawo nga adunay kalambigitan sa iyang kalinaw o kalinaw sa uban o kaha mag-antos sa emosyonal nga kasakit sa balatyagon. Unsa ang mga silot alang ngadto sa mulapas ni ini nga balaod mun? Alang sa verbal nga GBSH. Alang sa aktual nga paghimo sa GBSH. Gender-based sexual harassment o GBSH pinaagi sa pagpanghasi o lawas ng binuhatan sama sa pagpanghikap o pagsalhid sa kinatawo sa babae, mga sensitibong parte o kahadlughan. Alang sa dugang kasayuran kabahin sa RA 11313, bisitaha lamang ang buhatan sa Provincial Social Welfare and Development o PSWD o ang Provincial Public Information Office o PPIO na nahimutang sa DO Plaza Government Center Patinay Prosperidad, Agusan del Sur. For all the couples out there, you know, you just really gotta take care of each other. Just make it, just fight for it, be a gentleman. They'll always feel special, even if it's, there might be an argument or there might be something. It's okay to bend the knee na konti and say, gosh, how do we fix this? You can just let things go because she's definitely worth it. This is Troy Montero. And this is Aubrey Miles. Naka-Drive Max. Kaya, tumatagal. Ang San Francisco Growth Enhancement Multipurpose Cooperative o SAPRA GEMC, usa sa pinakadako nga kooperatiba sa Pilipinas karon. Nahimugso kini sulod na sa 32 ka tuig kapin ug nagapadayon kinig dako. Malig-on nga kooperatiba, malagaron og kasaligan pinaagi sa iyang loan og saving services sa kapin 30,000 ka mga miyembro. Aduna na siya 11 ka mga branches nga naglukob sa estratehiyang syudad sa Caraga Region, sa Misamis Oriental ug Davao de Oro. Aduna kini multipurpose event hall nga naa nahimutang sa second floor head office building National Highway Barangay 5 lungsod sa San Francisco Agusan del Sur. Ang SAPRA GEMC nagatanyag og loan services sa ubos lamang nga interest rate sama sa agricultural loan, commercial loan, salary loan, pension loan, microfinance loan og emergency loan. Ang SAPRA GEMC nagadawat usab og savings og time deposit sa taas nga interest rate. Nausab sila ATM dinhi sa San Francisco branch. Ang SAPRA GEMC adunay housing project nga nahimutang sa 14 ka hektaryang subdivision. Ang SAPRA GEMC Village diha sa Barangay San Isidro, lungsod sa San Francisco. Diha sa maong SAPRA GEMC Village, ginatukod karon ang Agusan Valley Convention Center o EVCC, usa ka fully air-conditioned convention center o adunay seating capacity nga 4,000 ka tawo. Busa mga higala, uban nata sa panon sa katawhan nga nagpamembro sa SAPRA GEMC. Alang sa dugang kasayuran, kita kang CEO Frederico Blanco o kahatawag sa cellphone number 0909-095-9757. Andam ang SAPRA GEMC mualagad sa inyong panginahanglan. Come and join! Be a member now! Kings!
Vitaplus Animal Feed Supplement. Sir, unsa ka tinuod, sir, nga aside nga tag-iya ka o kinini ang Agribit Supply Dress Carmen, ikaw po mismo ba, sir, nakagamit sa aning King's Vitaplus? Honestly, isa po ko aning patronize sa kaning product ay based ako ang experience na ako'y manukan, na ako'y mano. Ginagamit po na ako niya sa akong conditioning method, ang King Vitaplus, tungod kay nabasa na ko sa iyahang content na ang mga minerals nga kailangan sa manok panabong makita po din ni, like particularly ang amino acid nga kailangan kayo na sa manok during conditioning period. Sir, sa imong paggamit o King's Vitaplus, sir, sukad pa sa una hangtod karon, o sa ikausaban, sir, o kalahian sa imong binuhing manok sa nakagamit na ka o katunga pa ka nakagamit? Nakita na ko, na-observe na ko nga even do sa maintenance, ano sila kanang taas silang resistensya sa mga diseases, di sila dali-dali magsakit tungod kay ang mga vitamina nga ilang kinahanglan na nasa King Vitaplus. Sir, mensahe nimo sa mga pagkagamit especially diri sa may Carmen, tanang nagbuhi og hayop labi na sa kinini ang manok pang sabong. O sa ato ako mga amigo no, mga nagabuhi og mga manok panabong, dili manok panabong, halos tanan nga hayop. Suway ninyo ang King Vitaplus. Makaingon yung kung epektibo gid siya, pakatabang gid siya sa ato ang mga hayop, since nga ang atong hayop di lamang kalingawan, source po sa atong income, so dako gid ang tabang sa ato ang King Vitaplus sa atong pagbuhi og mga hayop. Ako di ay si John Delpin Panizal nga tagiya sa Anne Marie Agribit Supply din sa Carmen. King's Vitaplus Animal Feed Supplement. Kikita ka na, aasenso ka pa. Barato o di kalidad ka hardware o construction materials ang imong gikinahanglan sa Karandang Hardware. Sa patingay, ang naakanang tanan, simento, kapilya, plywood, sing, pintura, lansang, limestone, hollow blocks, sand and gravel, o uban pa. Karandang Hardware sa patingay, libre ang delivery. Tawag sa cellphone number 0919-479-5339. Karandang Hardware sa Puruk 5, Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur. Owned and managed by Fernando Karandang. Karandang Hardware. Nasayon pa kabo na ang hinungdan sa klasik-klasing balatian tungod sa kulang sa antioxidant sa kalawasan? Ang Meganox kusakagamhanang food supplement na adunay lapas sa 1 million oxygen radical absorbance capacity or antioxidant capacity. Hindi makapabaskog sa kalawasan o makatabang likay sama sa cancer, diabetes, goiter, sakit sa bugo, high blood, problema sa kasing-kasing, atay, baga o bato o uban pa. Himsog na kalawasan, likon na resistensya, aktik na pag-ubra, presyo makamasa. Unsa pa'y ginugayan, diri na sa pinakagamhanan, i-Meganox na yan! Mahalagang paalala, ang Meganox ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri na sakit. Good news! Alang sa tanang dunay cellphone, kay gilugwayan pa og 90 dias ang SIM card registration. Kung ikaw, Dito subscriber, irehistro sa dito.ph/registerdito. Para sa mga Globe subscriber, irehistro sa new.globe.com.ph/simring. O sa mga Smart subscriber, irehistro sa smart.com.ph/simring. Ayaw pa biktima sa mga scam o guwan pang pagpangilan, iparehistro na ang inyong SIM card karon. Kay ang lugway nga gihatag, kutob lamang kini sa Hulyo 25, 2023. Mahimusli ang gihatag nga extension og ayaw kalimti nga paglapa sa Hulyo 25, ma-deactivate og dili na ninyo magamit ang inyong mga SIM card. Mahinomdom alang kaninyong dunay mga cellphone gikan sa National Telecommunications Commission o NTC og kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kun KBP pinaagi sa DXGP 89.7 FM Agusan Radio. Dahil sa kanyang karamdaman, si Riza Esteves nag-take ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Pag-check-up ko noong nakaraan, sabi sa akin ng doktor, nagulat siya, nakita niya ako. Sabi niya, buntis ka pala, sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, salamat sa Panginoon, sabi ko gano'n. Noong may nag-ano po sa akin na mag-take ako ng Panyawan Capsule na Mangustin, nag-take po talaga ako noon. Nakadulong po talaga ng malaki sa akin ng Panyawan. Ako po si Rezanin Alstabes, 25 years old po. Sa pamamagitan ng Sed Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, nakatulong ito sa problema ni Ma'am Riza Esteves. Biniyayaan pa ng isang sanggol. Sed Panyawan Herbal Capsule, talagang milagroso. Agusan now! Mga impormasyong may kalambigitan sa atong lalawigan. Huwag napatik na sa kasaysayan. Agusan now!
Nasayod ka ba? Ngani adtong tuig 1993, pinaagi ni Governor Demokrito Utaza Plaza o Diok Plaza. Namugna ang pinakaunang pagsaulog sa Naliagan Festival dinhi sa Agusan del Sur. Pinaagi sa konsultasyon sa tanang Manubo elders na pili ang pinulungang Naliagan, buot pasabot, nga the chosen one o the most loved one. Kiniisip pagsuporta sa kulturang lumadnon sa probinsya. Ang pagsaulog sa unom kaadlaw nga Naliagan Festival nga magsugod sa ikadusing adlaw sa bulan sa Hunyo ug matapos sa Hunyo 17 atol sa tinuig nga kasaulogan sa foundation anniversary sa probinsya. Din sentro niini ang mga kaigsuunang lumad, lakip na ang pagpakita sa kultura ug tradisyon ug produkto dinhi sa probinsya. Ang Naliagan Festival gipalig-on pinaagi sa Provincial Ordinance No. 17 Series of 2002 nga gipangamahanan sa kanhi sangguniang panalawigan member Lamberto De Leon og Santiago Cani Jr. Karon nasayod ka na? Agusa now! Nangita ba ka mo og barato og di kalidad nga brand sa motor o lig-on nga mga appliances? Alin mo sa This Do Exam Incorporated. Naana sa ilaha ang nagkalain-laing brand sa mga motor. Sama sa Honda, Kawasaki, Yamaha ug Suzuki nga makuha ra sa barato nga presyo ug garantisado. Free helmet, jersey, gasoline, TPL insurance, registration ug discount card. Naabod kanila ang mga nagkalaiang brand sa mga appliances sama sa Samsung, Sony, LG, Divan, Hisense, Panasonic, Kundura, Sharp, GE, Higher, Harrier, Ariston, Mabe, o Coppel. O, unsamay niyong giulat. Alin na sa Desk Do Exam Incorporated. Kadiin makita sa Purok 2, Barangay 4, San Francisco, Agusan del Sur, dapit sa Rotonda. Para sa mga impormasyon, i-text o tawagin ng mga numero 0912-179-3588, 0967-259-9060. Do Exam Incorporated, your trusted motorcycle and appliance dealer. Nasayod ka ba nga subay sa ginapatumang Annual Social Development and Management Program kun ASDMP? Ginatutukan sa Filsaga Mining Corporation ang mga programa alang sa panluwas, edukasyon, panginabuhian, pampublikong infrastruktura, ug socio-cultural preservation. Ang maong programa gitawag nga DHNC o Development of Host Neighboring Community nga nagasubay sa objectives sa people empowerment ug sustainable community. Pinaagi sa katumanan sa DHNC, ilalom sa ASDMP, ginasiguro sa Filsaga Mining Corporation, kadunga nilang muasenso ang komunidad pinaagi sa responsableng pagmina. O karon, nasayod na ka. Ang maong kahibalo hatod kaninyo gikan sa Filsaga Mining Corporation ug Mindanao Mineral Processing and Refining Corporation. Flora Gallipuso, tagasan Ugusin sa Pangdalaga. Nakatabang pag-ayo sa iyang apo ang Shira Nature's Owl. Hubak kayo. Ilantan. Haplasan ako ato. Ang man ako kahaplas yun. Wala na mo. Walang pata. Nakatulog. Nakatulog na. Mag-haplas sa Shira. Oo, nakatulog siya rin. Yung hindi niya makaayon din. Ilanan. Asa, ang sa ingalan sa ato ang produkto. Shira, herbal well. Dako, salamat. Dako, kaig katabang gini. Salamat yung kaig. Ang sa ingalan gini mo? Flora Gallipuso. Adapit niya sa? Sa San Agustin, pero tagilon ko. Busa ka mo, unsa pa'y inyong gihulat. Panakit sa kalawasan, Shira Nature's Hour. Serving the Agusanin and beyond, this is 89.7 DXGPFM. Agusan Radio. Agusan Radio, a proud member of the KBP. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Abante! Agusan! Higala, kumusta? Og mayong adlaw kaninyong tanan. Welcome mga kaigsunan sa ikaduhang bahin sa Abante Agusan Program. Abante Agusan! Adlaw karon nga Biyernes, it's Friday, pizza 19 na sa bulan sa Mayo
tuig 2023. Abante! Agusan! Sa atong bagasuking tigpaminaw, asa ka man himutang ni Diga Orasa sa 318 ka mga kabaranggayan nga naglangkob niining atong rehiyon sa o niining atong lalawigan sa Agusan del Sur. Kumusta mga kaigsuunan ko ang inyong pagpamahon paho ni Diga Orasa? Dinhi sa toga na himutangan mga kahigalaan, medyo landong, no? Dinhi sa may barangay Patinay, landong ang atong palibot bagaigsuon, gumikan kay doon na may nakatabon sa atong Haring Adlaw. Pero matod pa sa toga higala nga nindot ang sama ni ini kay magakumbati ta sa to bagagimbuhaton ilabi na kadtong atong magakaigsuunang mag-uuma. Pero di kita kumpiyansa gihapon magakaigsuunan ko, no, ilabi na sa atong mga biyahidor, kinahanglan gyud nga andam kanunay. Doon na gitay dala nga panangga sa ulan o panangga sa kainit panahon mga kaigsuunan ko. Kaya ilabi na karon nga grabihan gyud ka taas sa heat index ang kainit no sa panahon mga kahigalaan, labihang taasa. Maudag ayaw gyud ka kumpiyansa, kinahanglan nga makalikay kita mga kaigsuunan ko niining gitawag nga heat stroke, kaya delikado kayo magaigsuon. Abante! Agusan! Kinidihay ang inyong alagad magkaigsunan, higala sa kanunay, Ricky Badbaran Garcia, temporaryong makiguban kaninyo mga igsuon, dini sa tulumanong Abante Agusan program. Og lagi, sa ato nagi kaingon, ayaw gyog kumpiyansa mga higala. Ayaw gyog kumpiyansa ni ini nga mga panahuna, gumikan kay sumalapas pag-asa, di pa nato matawagan ang pag-asa. Sumala palagi sa pag-asa mga igsuon nga usogod karon mga kaigsuunan ang heat stroke. Kung ikaw magpalantad gyud sa kainit ni Haring Adlaw, no, tiaw mo ba nang muabot nga to sa 43 degrees Celsius, 42 to 43 degrees Celsius ang kainit magaigsoon, gani pa kita, muabot na gani sa 37.5, timaan na nga doon na natay hilanat, init aga to panlawas ana magakaigsoonan ko. Pero kining muabot na nga to sa 42 to 43 degrees Celsius ang kainit sa panahon magkaigsuunan, siguradong kung magpalantad kas kainit magkaigsuon, sigurado nga masunog ginagibo panit. Abante! Agusan! Ayaw gyog kumpiyansa mga higala, ilabi na sa to magkaigsuunan nga mga mag-uuma, kinahanglan nga sa matag karon og unya kaya ato mangyong masinati ning kainit panahon, kinahanglan nga kanabag ato na daang gipangandaman, ato na daang gipanalipdan agato ga kaugalingon batok niining maong kainit panahon mga kaigsuunan ko. Kaya doon na naman gaya El Nino alert, doon na naman gyud masinati nato baga kaigsuunan ko, posible nga ang kainit panahon mulungtad pa hangtod sa sunod tuig. Abante! Agusan! So sa ato gabagasuking tigpaminaw, no, ay gyog sa ato nagikaingon, ay gyog kumpiyansa. Ay gyog kumpiyansa. Ayaw kaayo pa kininga palantad sa kainit mga kaigsuunan ko. Kainit kaya sa ato nagikaingon lagi, delikado kaayo. O niya sa pikas bahin sa ato gahisgutanan mga kaigsuunan, kagahapong adlawa, gihimo ang pinakaunang kining Grand Alumni Homecoming dintong dapita sa may Tagapwa Elementary School, no, sa Tagapwa Elementary School sa may Barangay Tagapwa, San Francisco. Abante! Agusan! Ang
Atong ang tanan nga migraduar sa maong tunghaan, ang tanan nga migraduar magaigsoon, mitambong gikan ni atong 1970, 1980, ingon man ngadto sa 1990 hangtod 2000, mitambong mga kaigsuonan ang tanan nga migraduar. Of course, gipangunahan kana sa Alumni Association o Alumni Association President Rosalina Raya Martinez. Doon ay gihimo nga motorcade gikan sa maong tunghaan, sa ganghaan, sa tunghaan mga kahigalaan, padulongan to sa may Barangay Bourbon, diyang napita sa may Sitio Pudlusan, Barangay Bourbon Junction, padulong pabalik dito, pabalik srutas Tagapwa, padulong diritso dito, diri sa may Barangay Pisaan mga kahigalaan, o balik na po dayon ngadto sa Tagapwa Elementary School. Mauna nga, nahimo yung malampuson mga kaigsuunan ang maong kinig grand alumni o soon mismo sa campus mga igsuon human sa parada katong motorcade soon mismo sa campus gihimo ang hamubo nga programa nga siyempre pag acknowledge sa matag batch pag kining gitawag nato ga doon na po igiingon nga gitawag pag turnover sa donasyon nga glass rostrum mga igsoon dito sa Tagapwa. Siyempre, giton over sa Tagapwa Elementary School Alumni Association ngadto sa tunghaan mismo sa school head sa Tagapwa Elementary School. Abante! Agusan! Pag maingon tag alumni mga igsoon, siyempre panagtapok man na sa tanan gabi graduar. So dito, nagkita-kita gyud ang pila na kadekada mga igsoon nga mag-classmate kani adto, no? Doon ay nakatambong batch 1987, 1985, og hangtod na sa 2017. Nagkakita-kita gyud mga kaigsoonan og dito na sairan nga ubay-ubay na aga mga nagmalampuson. Ubay-ubay na mga kaigsuunan ang nagmalampuson sa ilang kinabuhi. No, ubay-ubay na og gani dunay mga migraduar mga igsuon nga mi donar mga kahigalaan og nagkalain-lain nga gikinahanglan. Mi donar mga igsuon og mga nagkalain-lain gikinahanglan diha sa maong kining aktibidad, kining alumni homecoming diha sa maya Tagapwa Elementary School mga kahigalaan. O atong paminaon karon ang atong kinig pakighinabi ngadto sa presidente sa Tagapwa Elementary School Alumni Association nga si Mrs. Rosalina Raya Martinez. May bundag Sir Ricky, ang akong student sa grade 5 sa Tagapwa Elementary School. Last year na atay gipahitabo ng unsa ni induction sa officers. Then mura rin siya nga mga murag damgo lang ni nga mga panghitabo or activity karon nga matapok na to ang atong mga ni graduars o bisan wala ni graduar or naka-eskwela sa Tagapwa Elementary School. Apan karon nahimo na kini nga tinuod gyud nga panghitabo ang first grand alumni home coming sa Tagapwa Elementary School. Siyempre, unsay katuyuan nato nini? Anong naani ato gihimo? Ang unang katuyuan nini mao ang pag tapok sa mga atong mga nigraduar na dinhi sa Tagapwa Elementary School o bisag katong wala pa aron sila ma-encourage ang mga young learners nga mupursog yun sa ilang pagtuon aron mahimo pod silang kakabahin sa kalambuan sa Tagapwa Elementary School o sa tibuok barangay o sa tibuok lungsod sa San Francisco. From usa ka mga batches ni ma'am? 1970s, hopefully karong gabi na atay 1970s to 2023 ang o join karong gabi sa atong alumni night. Pero so far sa atong mga alumni daghan na gyud sa ato nakita daghan pa nagmalampuso no. Daghan na gyud kaayo isa na ka nga nagmalampuso ni anak. Congrats Sir Ricky sa mga alumni sa Tagapwa Elementary School. Aduna na kita yung mga engineer, mga nurses, policemen, mga teachers.
una po na sa business sectors. Sa umaabot ng mga panahon, siyempre magkadaghan magini. Medyo makaingon ta nga dili pa kaayo daghan sa pagkakaroon kay pinakauna pa man. So unsay mga plano as president? Unsay mga plano do na batahing mo on nga mga unsa ni kini mga social services o since association naman. Salamat niya na nga pangutana. So usa sa makahagit nini mao ang atong mga pagtabang dito sa mga young learners. So in fact karong gabi mag ano ta organize ta og kanang mga grupo nga muhagit ta nga mo donate sila og mga books or financial para matabang nato sa mga bata nga naka-experience sa learning loss tungod niining duha ka tuig nga pandemic. So kana lang butang makatabang ta aron makabasa gito yung mga bata nga dili makabasa unya. Musunod na niya na ang mga pagdugang pa nga mga activity para palambo pag yun nato ang Tagapo Elementary School nga mo ang atong alma mater. So matag tuig ni Kinesia imo. Ba hopefully ma yearly na siguro ni kay aron na matapok yun nato ang atong mga alumni niya. Mas dagan pa tay matabangan ni atong learners sa Barangay Tagapo. Nag turn over ta karon og kining rostrum nga glass gid siya. Asa gikan ang kuan ani man. Ang atong rostrum atong gi-donate sa atong Tagapo Elementary School pinaagi sa mga kinaksingkasing nga donation gikan na pud sa mga alumni members. Sige sige. Thank you ma'am. Basig do na pa kay ipahabol nga mensahe sa tanan nga mga alumni. Sa tanang alumni sa Tagapo Elementary School, salamat kay labi na sa mga teachers kaniadto mga school leaders sa Tagapo Elementary School. Utang namo sa ilaha nganong nahimo mi karon among mga teachers gikan sa grade 1 paingon sa grade 6 sa mga barangay officials nga kanhi naka tabang pod sa kalambuan ining eskwelahan. Dako gud kay Islang Kabayan ug ilabi na sa ilang maamong mga ginikanan nga kung wala sila nga nag-support sa amo adili gud mi mahimong ing ani. So pinaka kay gud person nga mahimong malampuson usa ka bata usa ka anak mao gud ang mga ginikanan. Thank you, thank you. Mao to magkahigalaan si Mrs. Rosalina Raya Martinez, aga presidente sa Tagapo Elementary School Alumni Association. So dito magigsoon aga katuyuan ining maong pag-organisa sa sama nining aktibidad dili lang kay para magka-banding-banding, magkatapok-tapok ang tanan nga migraduar sa magtunghaan, kundili doon na pa po'y mga plano, mga higala. Nga kanabang makamugna o mga pamaagi, aron nga mahimo pang maka-encourage o makadasig sa tanan nga mga kabatanunan, mga kaistudyantihan, nga mupadayon gyud sa pagtuon. Gumikan kay walay laing pamaagi, walay laing paagi mga kaigsuunan, kundili ang edukasyon lamang ngadto sa pagkambot sa masanag kaugmaon. Abante! Agusan! So pagka alas 4, padulong na sa kagabion mga igsoon, nagapadayon aga programa diha sa Osaka Resort sa may Barangay La Caridad. Pero wa na gita kaad to, baga kahigalaan kay layo managitong atong wa na takatambong ini dito na kita katambong sa katong parade o katong pag-turnover sa glass nga rostrum. O ganito, base sa atong nasayran, labihang lingawag yun sa mga kining mi-participate ni ining Grand Alumni Homecoming sa Tagapo Elementary School. O niya, nahimong pinasidunggang bisita ang mga magbabalao din sa lungsod sa San Francisco. Sila si SB member Junicio Napaw, SB member Socorro Inson, egon man si SB member John Columban Paredes. Abante! Agusan!
So sa tanan nga mga mi partisipal kagahapong adlaw sa first grand alumni homecoming nga ang tema kining moments of reminiscing, rekindling and reliving. Muna'y tema kagahapon baga kaigsuunan sa maong aktibidad. So congratulations sa atog presidente Mrs. Rosalina Raya Martinez. Nagmalampuson gyud ang maoga kalihukan pinaagi usab sa suporta sa tanan nga mga alumni ilabi na sa matag sa tanan nga mga batch coordinators no. Salamat kaayo sa inyong makanunayon nga paglihok nga nahimong malampuson gayud ang maong aktibidad. Abante Agusan. So matag tuig na ni pagahimuon mga higala. Matag tuig na. So kantong baga kaigsuunan nga migraduar diha sa may Tagapo Elementary School, matag tuig na mga igsuon. Kung wa mo makatambong kagahapon, basig sa sunod ay inyong matagaan og higayon. No? Basig sa sunod tuig. Kaya matod palagi ni Mrs. Rosalina Raya Martinez nga tinuig na gid ni himuon. No? Nga dunay panagtapok sa tanan nga mga alumni sa Tagapwa Elementary School. Abante Agusan. Sa pikas bahin mga kaigsuunan dinhi sa atong pagpanaguban. Sa atong mga kahigalaan diha sa mga kabaranggayan, sa tanan nga mga barangay official, no? Kay nagkaduol naman gyud. Nagkaduol naman mga kaigsuunan ko ang pinili ice barangay. Barangay og sangguni ang kabataan election nga gikatakda karong bulan sa Oktubre mga kaigsuunan. Nagkaduol na gyud. Og ang kapulisan padayon sa ilaga kampanya mga higala sa pagukod ngadto sa mga individual nga nagkupot niining dili kini maga walay dokumento nga mga armas. Padayon ang ilaga pagukod mga kaigsuunan. Gani base sa datos sa Police Regional Office 13. Gikan ni atong Nobyembre 2022 hangtod Mayo 2023. Miabot na mga kahigalaan ko sa 777 ka mga kiniga armas nga walay dokumento ang nasakmit sa mga kapulisan. Lakip na niini ang mga gipang surrender diha sa mga nagkadaiya nga mga failed units sa PNP. Abante Agusan. O niya, kining maong kampanya ha mga kaigsuunan magapalayon. Aron gamahimo yung hapsay luwas o layo sa peligro ang tanan. Ilabi na niining umaabot nga pinili ay magaigsuon o dili lang kini panahon sa pinili ay kundili sa tanang panahon ni gihimo sa PNP. So nga to sa ato ga mga kaigsuunan diha sa mga nagkadaiyang kabaranggayan. Sanglit Mayo naman gitaron. Nya pizza 19 na. Perting paspasa gid sa pagligid sa mga adlaw mga higala. Perting paspasa na og nagkaduol na gid kining pinili ay. So naglaom ta mga kaigsuunan ko. Naglaom ta nga nining mga higayuna. Duna na moya natumbok mga igsuon nga kana bang natumbok nga usa ka tawo nga magpapili pag-abot sa pinili ay karoga Oktubre magpapili mga kaigsuunan nga angayan gayod. Abante Agusan. Matod pabitaw ni atong post sa Facebook. Doon ay pangutana dito mga kaigsuunan ko, kung ikaw kasamtangang barangay kapitan o barangay kagawad sa usa ka barangay, unsa man ang imong gihimo aron nga imong ikapagsigarbo. O kung ikaw kasamtangang barangay kapitan o barangay kagawad sa barangay, unsay rason nimo ngano nga magpapili kapag usab?
Abante! Agusan! Mga kaigsuonan, dili ikalimod. Dili ikalimod, mga kaigsuon, nga doon nagaya, kiniga pipila ka mga opisyalis barangay. Kaya nun talang mga kaigsuonan ko nga kanabang Gapasina Oras Bangko. Abante! Agusan! Gaing nun talang mga kahigalaan nga for compliance lang. Basta kay sangan nga barangay kagawad siya, barangay kapitan, okay na. Pero ang pangutana, unsa ang nahimo ni Modias barangay? Abante! Agusan! Mao'y subo kayong palandungon mga kaigsuunan ko gumikan kay dili ikalimod. Nga doon nagay pipila o ubay-ubay nga mga nag-servisyo o mga nag-lingkod diha sa matag kabaranggayan, nag-silbi nga mga barangay kagawad o kapitan, nga wag din tao'y makita nga mga accomplishment. Wag nakita nga mga proyekto mga igsoon. Abante! Agusan! Ang sama ni ana nga klase sa pagkaopisyal mga kaigsuonan sa barangay, ayaw na ninyo tugote nga makalingkod pa. Abante! Agusan! Kay unsay na kung katuyuan nga no ikaw nagpapili mga kaigsuon, walay lain kundi ang pagservisyo sa mga katawhan. Walay lain kundi ang imong panglantaw nga mapalambo ang inyong barangay o mapalambo ang estados kinabuhi sa mga residente. Pero kung nagpapili lang ka mga kaigsuonan ko gumikan sa imong tumong, nga kanabang binulan lang ang madawat, awagi kapuslanan. Abante! Agusan! Kinahanglan nga ang imong gipangsaad ngadto sa mga katawhan ngano nga ikaw nagpapili mga kaigsuonan ko, imo gyung tumanon. Imo gyung tumanon igsuon. Og kung nagpapili lang ka tungod sa imong tinguha nga makadawat sa honorario matag bulan, ayaw na lang. Ayaw na lang. Pangutan asa agi mo ka kaugalingon. Una ka musod dinhi politika. Pangutan asa unsa may akong mahimo? Unsay akong himuon kung anaan akos posisyon? Unsay akong ikaambag sa barangay aron nga kini magmalambuon? Maunay dako unta nga mga pangutana mga kaigsuonan kung ikaw magpapili sa bisan unsang posisyon diya sa barangay. Barangay kapitan, barangay kagawad, iski chairman, iski kagawad. Abante! Agusan! Kung wa kay nahimo mga igsuon nya magpapili kapag usab nining umabot nga pinili ay makaingon ta nga baga naging kag face. Abante! Agusan! O niya sa ato po mga botante diha sa mga kabaranggayan, ayaw na mo padaan ang adag bagag ipang tunol mga igsuon. Adag ipang tunol panahon sa eleksyon. Kay kana di magiging ikalimot, doon na magiging itunol. Kaya ka na mga kaigsuonan, pinaagi ni ana. Mao na gaguban nga mudaog, magsalig. Kaya lagi, napalit ko ng buto. Ayaw na magpadala ana. Kung doon na itunol, dawata. Dawata. Pero kung kinsa ang itunlo sa imong kasing-kasing, mao'y isulod yas baluta. Abante! Agusan! Kay lisod kayo mga kaigsuonan nga kausaran nimong mapahimuslan kanang imong gidawat, pero sud sa tulo ka tuig imong antuson mga kaigsuonan ko ang kanabang pagka luya ni anang imong gibutaran tungod kay ikaw gitunulan. Abante! Agusan! So hinaot kanining umaabot ka pinili ay kadtong mga kasamtangang opisyalis nga wagay nahimo, makahinuklog na. Makahinuklog na nga dili na magpapili. Maka-realize na ba nga, sus, liability man ay ko sa barangay, abi ba na kong asset ko?
Agusan. Alas 8:56 na sa buntag, mga kaigsunan. No? Dini sa toga pagpanaguban. Maminaw sa taga pipila ka mga pahinomdom sa pikas lawak sa atong pagbalik, mga kaigsunan. Atong hisgutan kining kalabot sa sakit. Sakit ni ining rubber, mga kaigsunan. Kinibang gapangatagak ning magadahon. Kay nahinabi po sa atong kaubanan, June Sahay, si Provincial Agriculturist Armando Mat Valiente, may kalabutan ining sakit magaigsoon nga posibleng yung makadaot sa mga rubber, mga tinanom nga rubber mga kaigsoonan kung dili maagapan dayon. Pero maminaw sa taga, pipila ka mga pahinomdom sa Pikas Lawak. Ay bughawa, kay mubalik ta, kaliot lamang kayo. Standby! Serving the Agusanon and beyond, this is 89.7 GXGPFM. Agusan Radio. Agusan Radio. A proud member of the KBP. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Puno naman ng 10-wheeler baydan. Lugangan paghihapon nato sa pagkarga sa pinutol nga kahoy. Karga pa? Kay mao'y gusto sa tag-iya, Baybert? Ah, grabe naman yung puno, Adan. Sobra naman yung atong karga sa tinwiler. Tanawa tong truck ni Bay Ilmer. Nabali in taon ang aksul sa kapuno sa kahoy. Ang naghinobrang karga ni mo sa hauler, maoy nakapalikik o kaha nakapadaot sa kilid na bahin sa National Highway paingon sa Butuan. Ang kalsada gigastuhan sa buhis sa tanang katawhan. Gamiton kini sa husto, pinaagi sa pagkarga sa hustong kabugaton sa kargamento lamang. Imane nga ikaw maoy nakaguba sa 2.9 kabilyon ka pesos nga kantidad sa kalsada gikan sa tabon-tabon sibagat paingon sa Trento bisan pag nagbayad ka sa buhis. Dili baya ikaw maoy tag-iya sa kalsada? Kalsada ka na para sa tanang katawan. Painomdom hatod kaninyo sa DPWH First Engineering District sa Agusan del Sur. Sa mga nabibreed ng mga manok, problemado ka ba dahil sa hindi magandang kondisyon ng kalusugan nito? May solusyon ito, ang Panamox Forte na may pinakaunang antibiotic na may apat na kombinasyon ng human-grade formulation tulad ng amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocysteine para sa mabilis na pagaling ng inyong manok. Sa paggamit, imix ang 2.5-gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa 1 galon ng tubig at ibigay ito araw-araw. Ang Panamox Forte at Panamox Antibiotic Tablet available sa mga agri-vet store. Sa panahon naging kinahanglan ang serbisyo sa punerarya, ania-ana ang maayong serbisyo sa Leonilo Funeral Services sama sa pagpabalsamar pinaagi sa soft embalming, cadaver transport uban sa wooden caskets, locally made metal caskets o adunay gigamit nga imported metal. Ang Leonilo Funeral Services na himutang sa Batinay Prosperidad Agusan del Sur o dunay branch sa San Francisco Agusan del Sur. Kinigipreg-iyahan ni Neil Vincent Aldonza o Jackilo Aldonza idabagan sa mga lisensyadong embalsamador. Leonilo Funeral Services nagtanyag sa layaway plan ngadto sa 12 na 92 pesos lamang. Para sa dugang impormasyon, mahimong mutawag sa telepono 343-7231 o 242-2044. Leonilo Funeral Services. Carry the weight of the world upon his shoulders. Sama-sama. Kapit bisig. At tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas lakas. Kalusugan, Pinas lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong pinaslakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas.
Sabay-sabay sa Booster Pinas-Lakas. Kini ang inyong probinsya ng ate, Patricia Ann Plaza, nag-awhag kaninyo sa pagpaminaw o pagtanaw kanunay sa DXGP 89.7 FM Agusan Radio o PTV Agusan del Sur. Bagong Agusan, padayon kalambuan. Prince Hypermart, gusto baka o barato nga presyo, de kalidad o nindo pa. Presyong wholesale, gaan ra sa bulsa. Prince Hypermart, daghan ug kapilian, super savings sa tanan. Tara na sa Prince Hypermart, serbisyo garantisado, dinhitan ang barato sa Prince Hypermart. Biktima ka ba sa pagpang-abusong sekswal, physical o psychological? Naakabay ka ila nga nakaagi niini og nagkinhanglan og tabang. Ayaw pagduha-duha, ipahibalo dayon ang nahitabo sa naka-assign nga social worker sa inyong dapit. Pwedeng isumbong sa mga musunod nga opisina o otoridad. Barangay Captain, Barangay Vauxi Desk Officer, Women and Children Protection Desk o WCPD sa inyong kapulisan, LGU Social Worker o Municipal Health Officer. O mapadala ang mensahe o tawag sa numero 0966-692-5746. Ang pagpang-abuso o sa kapagtamak sa katungod isip tawo, ampingan o respetuhon ang atong mga kababayinhan o kabatanunan. Kaninga impormasyon gisuportahan pinaagi sa Reach 3 Project nga gipunduhan sa European Union Humanitarian Aid. Iton Plus, mapalit sa Mid-City Pharmacy. Anaanahimutang sa Sukote Commercial Building, Door 2, Corner, Apitong Street, ug National Highway, Barangay 3, San Francisco, Agusan del Sur. Ang Mid-City Pharmacy, gipanag-iyahan ni Mr. and Mrs. Dudong Numeron. Ang Iton Plus, mapalit usap kang Noel Barrete. Hasol ba ang pagbayad sa inyong buhis sa yuta o balay o real property tax? Dili na karon higala kay sa lungsod sa Prosperidad aduna nay online payment on real property tax. Gamit ang inyong cellphone, masayran mo na kung pila ang imong buluhisan, pinaagi sa pag-text o RPT bill, asterisk, tax declaration number sa imong propiedad o isend kini sa numero 4681-8885. Kung aduna kay bank account o kaha e-wallet account sama sa GCash, Maya, ShopeePay o kaha cash payment pinaagi sa mga remittance centers, gamita kini aron bayaran ang imong tax obligation nga dili na kinahanglang moadto pa sa Municipal Treasurer's Office sa lungsod sa Prosperidad. Alang sa dugang kasayuran, tawag o text sa numerong 0926-042-3475. Ayaw na paglangan, bayari na ang imong buluhisan. Bisan asa ka man, bisan unsang orasa man, buluhisan pwede nang bayaran. Suportahan ta ang atong lungsod, bayaran ta sa tukmang panahon ang atong mga buluhisan. Ang buhis nga gibayad karon, kalambuan atong maangkon. Ride one boat, dance one beat, sing one song. Uswag Prosperidad, pahinomdom gikan sa LGU Prosperidad og ni Roberto E. Sabuero, Master in Public Administration, Municipal Treasurer. GX
BS Alaan Hardware, ang tubag sa inyong mga gikinahanglang mga construction materials. Sa GS Alaan Hardware, anaa kanila ang tanang klase sa kapilya, lansang, plywood, simento ug daghan pang uban. Gawas niini ana usab sa GS Alaan Hardware ang electrical supply ug mga motor parts. Kini nahimutang sa Purok 3 National Highway Patinay Prosperidad nga gipanagiyahan ug ginumala ni Jing Ala Alaan. GS Alaan Hardware. Palit na bay. Ang illegal nga droga dangan sa kinabuhi sa tao, sa relasyon sa pamilya, sa katilingban ug pagkaguba sa imong kaugmaon. Isalikway ang illegal nga droga. Kung ikaw nalambigit sa pagbaligya o kahapaggamit niini, biyain na kining walay pulos nga bisyo. Pagpailaom gilayon sa Outpatient Drop-In Center kung ODIC o kaha sa Residential Treatment and Rehabilitation Center o RTRC. Libre kining tanan alang sa taga Agusan del Sur. Illegal drugs biyain na. Himo ang masanag ang imong kaugmaon. For all the couples out there, you know, you just really gotta take care of each other. Just make it. Just fight for it. Be a gentleman. They'll always feel special. Even if it's, there might be an argument or there might be something, it's okay to bend the knee na konti and say, gosh, how do we fix this? You can just let things go because she's definitely worth it. This is Troy Montero. And this is Aubrey Miles. Naka-drive max. Kaya tumatagal. Labing lano, labing kusog, kini ang Agusan Radio, DXGP 89.7 FM. Garantisadong pagserbisyo, serbisyo. Welcome back sa atong pagpanaguban ng atong oras, alas 9:08 na sa buntag. Og sa atong baga kaigsunan, hinaot nga didig baga panahona, nakasugod na gid mo sa inyong matag-adlaw nga gimbuhaton. Og salamat sa pagtan-aw, no? Happy viewing at ni Ma'am Jane Munti dihang dapita sa may barangay Pisaan, San Francisco. Good morning ni mo, Ma'am. Salamat sa makanunayon nga pagsunod dinhi sa tog mga programa ning Sibyahan 89.7 Agusan Radio. Igod barosab ganto ni Maricel Carles. Oh, magkita ni Maricel kagahapon sa alumni. Murag wa siguro ni beka makatambong ambot lang dito na sa venue gud pagkagabi sa resort diha sa may Barangay La Caridad. No, tuwa siguro ni. Matud pa niya, good morning Sir Rick. Good day. Sir Rick, greet nako aga tibuok La Caridad. Happy fiesta sa tanan og sa mga players unya nga modula. Good luck sa tanan. God bless us all and thank you sa pagbasa. Oy, salamat kaayo ha. Happy fiesta. Fiesta di idea sa may Barangay La Caridad ron. Pizza 19. Oh, happy fiesta kang Kapitan Libando diha. O sa tanan nga baga residente. Oh, siguradong busog-busog na pod ang baga kaigsuuna nato diha ron kay fiesta man di ay timing kay ang ating harvest. So sinaw gyud ang simod ga oil gyud sa humba. Ang baga kaigsuuna nato diha. O niya kadtong mga mamistahay ayaw pa labi. Ha? Kay basig magtabok-tabok ka baga igsuon. Baga tabok-tabok sa nagkalain-lain nga bahay, onya basig masubrahan sa kabusog, delikado na hinoon. Onya kadto pong grabe kadaghan sa mga kaila, basin bag birabirahon ka. Birabirahon ka, pag-abot ni mo, imbis kay hapit na kas ganghaan sa panimay nga isa ni mo kahigala, birahon na pong kas usa kay dito sa ila pakanon. Hangtod nga mapas mo na hinoon ka, wagi kaon nga mahitabo kay mahapunan na lang sigig birabira.
Abante! Agusan! Wala ka ay ka kumpiyansa, kinahanglan nga isa lang, isa lang targita. Isa lang kapanimay ang imong rumbuhon nga sudlan. Kaya kung masubrahan pong kaon, delikados lawas. Kung masubrahan pong birabira, delikados pasmo. Maunag ay kumpiyansa. No, happy happy fiesta sa tanan nga mga kaigsuunan nato diyan sa may barangay La Caridad Prosperidad. Wa pa man po ay nangimbitar na to. Andam man daw mong alagad si Chris Lerog na alay manguhit. Andam nga mong alagad si Chris Ler kung lunay manguhit. Bitaw, sa pikas bahin mga igsoon, nato lang lakbita ning kangilngig kaayong panghitabo po. Ngilngig kaayong mga igsoon, kaya naunsa bang naunsa ba rin pipila ka baga residente o kinsa ba kaaga responsables paglabay sa baga basura baga kaigsuunan diha gyud kilid mismos dalan kining dalan mga igsuon diha sa may diha padulong sa kining pastilan panimay pagyud mismo ni Vice Mayor Art Ryan Palabrica diyang dapita sa may lungsod sa San Francisco, partikular sa may barangay 5, diya sa may Idols Refreshment, padulong na nga to sa may barangay Santa Ana. Mga basurang sinako mga kaigsulan, gitambak diya sa dalan. Kana base sa gipadangat nga impormasyon, dini sa tong tulumanon, sa usa ka concerned citizen, kaya tanawa na gud nao pertingil ara baga kahigalaan kilid lang dias karsada gipang labay ng mga sinakong basura. Abante! Agusan! Kinsa ba po din tao ay ga paglabay ani mga basura ha di ha? Atensyon ha sa ato ga baga kahigalaan mga opisyalis dias barangay 5. Palihog na kong susi, pakisusi, kaya delikado ng maong binuhatan lagi, eh siyempre basura ko na. Nagalapas na sa atong balaod. Pagpatagag labay na basura, ilabi na sa Ecological Solid Waste Management Act. Ha? Naapabay regular kapag panguliktas basura, nga nung naaman diha, gipang labay na lang, kilids dalan. Abante! Agusan! So, atensyon ha. Diya sa ito, mga kaigsunang mga opisyalis sa Barangay 5. Palihog lang kog susi, ana. Ay, delikados panlawas na sa, siyempre, mga residente. Baga lumalabay diya sa dalan. No, gikan kuno sa Barangay 5, padulong na nga ito sa may Barangay Santa Ana. No, ato po dig panubayan. Padubayan tapo di magigsuon kay dili mapudi bayo lagi. Sa ato lagi kaingon dili bayo makadaot ni sa atong panlawas, makadaot sa tuga kinaiyahan. Do naman untay kinibang balaod nga nagkantar nga dili magpatakag labay sa basura. Gani ipang segregate pagani nang malata, dili malata, ma-recycle kantong mga kining delikado nga mga basura, paglahi-lahi pamanggani na. O niya, diha na inoon sa dalan gipang labay. Gipang labay baga igsoon. Pagkawagay puangod ng naglabay, ana. Abante! Agusan! Sige lang, ato ni Gasubayon, ato ni Panubayan. Kaya ron nga mapakgang na ng pagpangtambak o basura diha sa kilid sa dalan. Sibintado ra ba ng dalan, o niya, diha sa kilid, mga kaigsuunan ko, arangil ara tanaw ng mga sinakosako nga basurang gipanglabay. Abante! Agusan! Abante! Agusan! Sa mga opisyalis niya sa Barangay 5, no? Barangay 5 og kuan man daw ni managsilingan raman ni Barangay 5 og lagi diha padulong na dito sa may Barangay Santa Ana nga dalan. Grabe pud kaayo.
dakong insulto na ninyo, dakong insulto nga na ninyo ng mga opisyalis sa barangay, wala ba, gitamparos mo, magaigsoon, nga wagin mo kakita kung kisi nagtamparos. Abante! Agusan! Atensyon! No, ayaw pag itugot ang sama ni Ana. O, na, nasayod ta. Posible, basig wa pa masayod ning mga opisyalis. Pero sa ato nagikaingon, dakong insulto nga na ninyo. Nga ang inyong lugar, ang inyong dalan, gitambakan og basura. Asa naman di ay ang mga designated nga tambakanan sa basura. Kung diin kuliktahon. Kuliktahon mga igsoon o gihatod gito sa dump site. Nga nung diha naman lang gito sa dalan. Susihan ninyo na. Palihog kong susi sa mga barangay official. Diha sa barangay 5. Susihan ninyo. Kaya murabag na blind ba mo? Blind pa mo sa buta? Abante! Agusan! Palihog lang. Anyway, ato rin parubayan po niyang taon-taon. Ato rin subayon diha. Kada baga basura diha nga gipang labay para matagaan po natog aksyon. Siyempre, aron ga ba aksyonan po dayon sa barangay. Kaya lisod kaayo kong ingon ni Ana, kasawayan ta. Masawayan ta baga kaigsuunan kung doon ay mga dumudoong lumalabay diha. Labyanan ba yan na? Kung doon ay mga dayo, magkaingon nga pastilan. Naunsa ba ni mga tawhana? Naunsa man ni mga residente? Labi na ni mga opisyalis sa barangay? Kapatsang bakahayo? Abante! Agusan! Ayaw sugot. Nga himoong labayan ag basura ng inyong dapit diha. No? Balihog lang. Og kadtong mga individual nga naglabay, pagbaton pod taon og hustong pangisip, pagbaton og hustong kinibag pamaagi, dili magpatakag labay sa basura. Naunsa ba pod mo? Anyway, sa pikas bahin mga kaigsunan ko, niato ga milabay nga adlaw, nahinabi sa toga kaubanan si Provincial Agriculturist Armando Mat Valiente, may kalabutanan ining problema nga giya sa gubang karon sa pipila nato ka mga mag-uuma, ilabi na partikular kining mga mag-uuma sa kining rubber. Kaya problema nila karon mga kaigsunan ang pagpanghulog sa mga dahon sa ilang mga tinanom nga rubber. Naupaw, mga upaw lagi mga kaigsunan, kay sakit man daw ni. Sumala ni Provincial Agriculturist Mat Valiente, nga gitawag ko ng fungal disease sa rubber o leafal disease sa rubber mga kaigsunan, nga maulag itong atong giingon, nga mga hulog aga dahon. Sa nining nga panahon ha, kining season mga igsoon, sa panahon karon nato nga pirting inita, normal gid ko no nga kinibag mga hulog ang dahon. Pero base sa ilang pagsuta, sakit gid baga kaigsuunan, gitawag nga fungal disease sa rubber, nga kung dili maagapan, dili dayon matambalan mga kaigsuunan ko, pinaagis mga medisina, posible gyud nga kalabang mo resulta sa pagkapatay sa rubber baga higala. Agusan. O garon nga ato basabtan mga kaigsunan kung unsa gining klasiha sa sakit o unsay mga pamaagi aron nga maluwas pa ang mga tanom nga rubber atong paminaon kining pamahayag pagpasabot ni Provincial Agriculturist Armando Mata Valiente. Yes sir, din sa atong Agusan del Sur naay atong na suta nga sa presensya sa usa ka fungal disease sa atong rubber. So gitawag ni nga leafal disease of rubber or caused by a fungal pathogen nga gitawag nato og Pistalotheopsis species. So atong balikon
fungal disease, so punjay ni siya, no? Na pwede siya automatically, pwede na to siya ma-atagan dayon o protection ang atong mga radar pinagi sa gamit sa fungicide apan daghan patag options aside from the fungicide. So kining leaf fold disease na to sa radar ang iyang mahitabo ni ani, so mura ni siya o makahulog man ang iyang mga dahon sa atong radar. So gitanaw ni lahi siya sa wintering. Naturally panahon sa summertime, kining atong panahon karon gikan sa Marso ngadtos Mayo, mao maning atong natural nga mga bulan nga diin ang atong radar makasinati sa wintering o katong ino nato nga pangpanghulog sa ilang mga dahon. So ang kining atong leaf fold disease or caused by this Pistalotiopsis species, abnormal nga wintering. So any time of the year, matagak ang iyang mga dahon bisan pag dili wintering. Unya ang ito nga makita niya ni Sir John, ang dili makabalik o pag-produce or pag kimo sa iyang mga dahon, madugay. So naturally ang atong wintering after pipila ka mga weeks, practically naa sa mga 3 to 4 weeks po, makarecover naman ang atong rubber nga naa na po'y bagong dahon. Apan kung maatake siya niining sakit, dili siya dayon diha-diha nga makadahon, madugay pa, musamot nga kadugay. O kung madugay siya, ang mahitabo niini naturally ma-reduce ang atong production, particularly sa atong latex, no? Sa atong rubber latex yun. So, mao man ang kaplam na atong ginatawag din. So, kini, pinaka-tanaw ni ani, kung mo-atake ni sa atong mga rubberan, mga 30 to 50% katurang mga moderately affected na to. So, 30 to 50% reduction sa atong latex production. Ikaduha, kung medyo worse yun nga igno nato nga grabe ang atake diha sa usa ka plantation o usa ka uma nato, moabot og 70% to 90% ang iyang reduction sa iyang latex. So practically wala na gyud gamay na lang kayo ang ato nga makuha nga mga duga diha sa atong rubber. So kini atong nakita nga mahimo gyud siyang threat sa atong industriya, no? Kung kung naani. So ang gitan-aw nato nga unsa gyud ang mga himailhan nga makita nato ni unsay sintomas. So unang-una ang atong balikon ako kay leaf fall rubber disease man siya. So matagak gyud iyang mga dahon. Unya ikaduha, ang kaning iyang mga dahon nga nangatagak, makita nga adunay mga gagmay nga murag mata nga yellow, yellowish o brownish nga muadto pa sa kanang medyo malaya na gyud nga black spots ang makita nato, no? Nga mga lingin-lingin. So naaman tayo usa ka normal nga sakit pud sa atong rubber, kining gitawag nato nga bird's eye. Murag lingin-lingin pero gagmay kining atong Pistalotiopsis dagko ni nga pagkalingin. So naati ali sa kasagaran nga makita nato naa siya sa mga pinakadako, naa sa mga katong gagmay, di na ko kayo ma-describe, pero murag sa taklob sa atong or kanang pincil size din nato. Sir John, inana kadako. So morning ni adtong April 18, 2023, so ni aging bulan ato kining na obserba nga naa na dinhi sa atong probinsya. Although last December of 2022 mao maning nabalita ngadto sa Basilan. Basilan nga naay occurring sa maong disease. Unya pag July of 2022, medyo naulahi pag-i-DNA, ang una pag-i-DNA, katong sa Sambuag nga Peninsula na to, no? So,
unya morning nakita nga atong gitan-aw kung naa papudputan niya ani. So na discover gyud nato niadtong April 18, 2023 nga naa dinhi sa ato nga mga munisipyo. Pero sa duha lang ka mga munisipyo yung nakita nato. So sa Barangay New Visayas sa Trento o naa-port sa Barangay Awaw sa Santa Josefa. So kini karon Sir John ang atong gibuhat ini nagkita sa probinsya pinaagi sa atong provincial governor the honorable Santiago Bicani Jr. with the Rubber Industry Development Board o Bagusan del Sur o RIDBADS. Nagpatawag dayon kita og mga technical consultations kung unsaon nato ni pag pagpugong o pagsumpo ni ini nga maong sakit. So niadto ang miaging mga semana ang technical consultation meetings nato with all other stakeholders nato including ang atong academe particularly ang atong ASCAT ang atong regional pest control team nga gikan sa Department of Agriculture ato pong gipaanhi and even the Philippine Rubber Research Institute nga mga doktor atong gipaanhi para ma-verify bagyod nga ang atong maong sintomas nga nakita tinuod bagyod. So it was confirmed nga naagyod sa atong Agusan del Sur. So ang gibuhat sa atong provincial TWG nga naporma tungod ni ini atong gipahigayon ang pagplano kung unsaon ato. So ang unang lakang atong gibuhat ani nagtahigayon kita og mga information awareness. So information dissemination sa tanan nga mga municipal agriculturists and atong agricultural extension workers. So atong mga technicians sa nagkadaiyang sa 3C ka mga munisipyo o sa kasyudad atong gipatawag para atong ma-orient sila kabahin sa mga symptoms o kini nga sakit. Unya humaniad to nagplano regarding sa pagkanunay nga surveillance and monitoring sa tanan nga mga plantation. So gikan ni adtong April 23 nagpahigayon kita og pagtuyok sa tanan nato nga mga munisipyo. So sa tanan nato nga mga rabiran sa mga munisipyo adunay provincial TWG nga atong gipatuyok aron pagtan-aw kung naa papot. So sa pagkakaroon Sir John base sa last week nato nga data although mahuman na pud ta karong 23 ang pagsusi sa tanan nga mga areas nato sa tanan nga munisipyo o sa kasyudad nakita nato nga naay dugang nga nagpositive ang atong usa ka barangay sa barangay Consuelo sa Bunawan. So balikon nako ang nagpositive nato ang barangay Awaw sa Santa Josefa o barangay New Visayas sa Trento and then nadugangan kini sa barangay Consuelo sa Bunawan. Gani lang sa atong mga pag-interview na atong gipahigayon kanila matod pa nila before pandemic na naman nakita nila ng mga sintomas pero wala lang daw sila nakaila kung maubani nga klase sa sakit nga gitawag nato katong leaf fall or caused by the pistolotiopsis species. So morning atong gipahigayon balikon ako nag-information campaign ta unya padayon karon hangtod sa atong mga municipal level every time nga naay mga meetings naagip tay information campaign ani. Ikaduha continuous ang atong surveillance and monitoring sa tanan nga mga gumahan with our counterparts at the municipal level na mga technicians including our barangay agricultural workers unya humani ana ato silang Abante Agusan. Moto si provincial agriculturist Armando Mata Valiente kung diin mag-exoon kumpirmado na gyud ga doon na nagyoy mga rabiran din sa atong probinsya
ganaga positibo lagi niining maong leaf fall disease o kining fungal disease baga kaigsuunan partikular ang barangay Awaw sa Santa Josefa o ang barangay New Visayas sa lungsod sa Trento. O niya base sa ila pag yung padayon nga pagsusi sa mga rabiran kay ila mang yung gilibot ng mga rubber plantation sa entero lalawigan sa Agusan del Sur, nadugang sa listahan mga kaigsunan nga positibo sa maong sakit ang rabiran pod dito napita sa maray sa may barangay Consuelo Bunawan. Abante Agusan. O niya, posible pang madugangan ni mga kaigsunan ko gumikan kay wa paman mahuman ang ilang paglibot-libot pagsusi sa mga rabiran din sa tong probinsya. Kaya hangtod pa manipit sa 23 nining bulana mga igsoon ang ilang paglibot sa mga rabiran. So posible pang madugangan mga kaigsoonan. Delikado po ni nga sakit. Kay tiaw mo ba ng kinig kung positibo ni ining maong leaf fall disease o kining fungal disease sa rubber, positibo gani ang plantation sa usa ka bag-uuma, madugay ang pag-produce sa kining dahon, mga hulog man ang dahon, sudugay siya mabalik mga kaigsunan. Lahi sa kining normal lang, wintering, sama sa ito panahon karon nga normal lang ang mga hulog, nga 3 to 4 weeks lang, mapulihan na dayon og bagong dahon. Pero kung positibo sa sama ni ini nga disease mga kaigsunan ko, ang imong mga pananom nga rubber, madugay. O niya ang nakapait pa ni ini, mo gamay ang duga o kining latex sa rubber mga kaigsunan. Mugamay ang duga. Siyempre, mugamay pod ang kita sa mag-uuma mga higala. O niya, kung grabe na gyud, magrabihan na gyud ang imong mga pananom, muabot nga to sa 70-90% ang pagkunhod sa duga o kining latex. Abante Agusan! Medyo delikado gyud kining maong sakita baga kaigsuunan. Maudaga sa ato ga baga kahigalaan diha kung luna mo'y napamatikdan nga sama ni ining sakit. Kaya lagi ko no, ang mga sintomas kung positibo ang imong magatanom sa sama ni ining disease, kining leaf fall disease, ang dahon, mga tagak, doon ay mata-mata, no, eh, patak-patak bali nga yellowish o kaya brown. Kana mao na usa o duha sa mga timaan nga positibo ang imong tanom. Onya nasairan di ini mga kaigsuunan, nagsugod ni ditong lapita sa may basilan. Ila po mga tanom ditong rubber nagpositibo niatong Disyembre 2022. Dito sa basilan nagsugod sunod sa Sambuanga Peninsula og na discover din sa tong probinsya niatong Abril 18, 2023. No dini na discoverhan. No, delikado kay ni mao daga naghimo nag mga pamaagi karon ang Provincial Agriculture Office sa pagpanguna ni Agriculturist Armando Valiente pinaagi sa ilang information drive pag pahibalo ngadto sa mga municipal agricultural o agricultural officer o kining mao. Mao ni sila ang mao ning gihimo karon sa atog Provincial Agriculture Office nga pagpahibalo og syempre pagbansay paghimo og mga orientation sa tanan nga mga technician kay aron nga madali dayon ang pag-action, madali dayon ang pagpakgang niining maong sakit baga igsoon nga mitapot sa rubber. Abante Agusan! Dako kayo ng epekto ngadto sa mga kaigsunan atong mag-uuma sa rubber. No, mukunhod ang ilang kita. Og mao nagi kabalak-an sa tog probinsya, mao na nga naghimo nagidayon og baga pamaagi aron nga matambalan dayon kana mga nagpositibo. Tulo pa lamang ka barangay baga kaigsunan sa entero probinsya ang na-confirm nga positive ni ining maong leaf fall disease
nga mao ang Barangay New Visayas sa Trento, Barangay Awaw sa Santa Josefa, o kining Barangay Consuelo sa Bunawan. So ang tanan nga magabag-uuma nga doon na mo'y napamatikdan sama sa itong giingon ng mga sintomas, ayaw mo paglangan. I-report gyudayon. I-report gyudayon diha sa inyong mga municipal agriculture office. I-report dayon aron nga matagaan dayo ga-aksyon o matambalan dayon ang inyong mga rubber. Abante! Agusan! Medyo lapas naman dito sa itong oras mga kaigsuunan. Perting paspasa man ang pag-tuyok sa oras. Anyway, din na ito takupan na nga ito pagpanaguban mga kaigsuunan ko. So, ato laga pahimang no lagi nga ito sa mga mag-uuma nga kining problema ha ato liga suryosohon. Kinahanglan nga kung doon na mo'y napamatikdan nga mga sintoma sa inyong mga pananom nga kining rubber na nga hulog ang mga dahon o niya doon ay mga mata-mata, hindi puntik-puntik, nga yellowish o baka brownish. So, i-report gidayon kay aron nga matambalan ka ng inyong mga tanom. Sa ato mga suking tigpaminaw, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa mga nagapatalinghog karon. Salamat kayo mga igsuon sa inyong pag-uban kanako. Sud sa usa ka takna mga kaigsuonan, usa ka oras sa ikaduhang bahin sa Abante Agusan program. No, kita lang una ang nag-uban kay ang regular anchorman nga si Mr. J. Custodio Solis. Doon naman po'y giasikaso sa Bacadiot. Og sa ngalan na lang sa atong mga kadagkuan sa probinsya, sa pagpanguna ni Gobernador Santiago Cani Jr. nga nagsilbi usab nga acting head sa Provincial Public Information Office, Gobernador Santiago Cani Jr., mayong buntag ni Mugov, og sa duha pod ka mga kogihan nga kongresista sa Distrito 1 ug Distrito 2, Congressman Alfil Bascog og Congressman Adolf Edward Idibong Plaza. Siyempre sa mga sangguniang panlalawigan member sa pagpanguna ni Vice Governor Sammy Turtur. Sa ato bagaigsoon diyang napita sa may PGO, Provincial Governor's Office. Good morning ninyong tanan diha. Og sa tanan ng mga head of office, mga staff, sa mga nagkadayang departamento din is Kapitolyo, salamat og maayong buntag kaninyong tanan. Siyempre, kotob sa mabot sa lanog sa itong Sibya, kotob sa mga nagapatalinghog karon, salamat og din hinalang katakutob bagakaigsoonan. Daghang salamat sa makanunayon nga pagpaminaw sa ngaan sa regular anchor nining maong programa J. Custodio Solis. Kini ang inyong ubos nga alagad higala sa kanunay Ricky Badbaran Garcia. Daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan. Abante! Agusan! Serving the Agusanin and beyond, this is 89.